Okay sa tanan, maayong buntag mga higala o maayong hapon, maayong gabi. Agad sa maabtan ining atong programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Unya mga igsoon, usbon ko maayong buntag mga igsoon. Unya nagka-live kita karon. Nining orasa mga igsoon kay duna usab kitay tukion karon. May tungod nining gibuhat sa mong pastor. Iya in taong giilad ang usa ka Katoliko nga tiguwang na kayo iyang giilad in taon mga higala. Niya mo ni atong tukion karon mga igsoon nga kung unsa ang taktika sa mga pastor kung mangilad na sila sa inosenteng Katoliko. Mo na atong tukion karon mga higala. Nya nako ipakita ron niyo mga igsoon nga video nga sa maong pastor giunsa pag brainwash o pag-ilad sa Katoliko mga igsuon sa usa ka pastor nga batan-on kayo mga higala. Pagabi mga igsuon nagka-live kita mga higala, medyo naputol lang ang atong live gumikan kay ingnon natong punga mga higala ang atong live paghapon naputol kay igo ra man tang nag wifi kunya hinay pud ang wifi mga igsuon nya perti pungit-ngita ang akong dapit nga gihimutangan perti pungit-ngita mga igsuon nya karon mga higala. Ato tong padayunon, ato tong dayunon ang atong live paghapon, atong tukion, no? Kung unsa ning mga taktikas mga pastor kung mangilad na sila sa inosenteng mga Katoliko, no? Unya sa di pa nato sugdan mga higala, ato sa ning ablihan sa hamubo nga pagampo kini nga atong programa mga igsoon. Kung duna mo ipangutana bahin sa amo ang pagtuong Katoliko, i-type lang diha sa comment box kay ato nang basahon mga igsoon. Ato nang tubagon base gyud sa balaang kasulatan. Dili mahimo nga magama-gama tag istorya. Ato gyud nang basahon ang Biblia at ang atong tubag magbase gyud sa Biblia o sa mga panudlo sa simbahan. Okay, unya kung kamong kitang mga Katoliko, kung kamong mga Katoliko nga naminaw sa akong programa, aduna mo ipangutana kana kay ato kanang tubagon base sa ato ang panudlo sa atong simbahan. Okay, ato sa ning ablihan sa mubo nga pagampo sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ama namo na kas mga langit pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalong namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay hinunuan wasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo managa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siyampo mo kaming makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sinugdan karon sa gihapon sa tuigan muli katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong pagtan-aw ni Mirky Gilig, mayong buntag Bro J, mayong buntag Bro Mirky Gilig. Okay mga igsuon, ato din ning sugdan mga higala. Mga higala dun ako'y ang atong tukion karon mga higala, mahitungod nining pangilad ni Pastor Joey. Nganlalang nato Pastor Joey mga higala. Iyag yung giilad ang maong tiguwang nga Katoliko, murag duda ko sa isintan siguro ni kapining si tatay, iyang giilad kay kining tawhana mga igsuon nga si tatay, no, aduna na siya sakit. Ang iyang sakit hanap ang iyang mata di siya kaklaro o bungol pud siya mga igsuon nya kay gusto siya maayo, no, gusto siya maayo sa iyang sakit, no. Unya mayong pagpaminaw ni Jerly Cabanes Fuentes, akong pinanggang inigugma. Mayong buntag Jerly Cabanes Fuentes, naka-live kog sayo kay sumasa kong saad maghapon ato tong tukion ang katong gihimo sa mong pastor. Muna mga igsuon nga ang aning pastora mao si Pastor Joey Teves, no. Iyang giilad tong tiguwang mga igsuon nga Katoliko. Ato ningan lang ilad kay pangilad mong yun ang ilang gihimo. Kay iya mang gipatuo ang mga Katoliko daw mga igsuon nagluhod anang mga Diyos-Diyosan kanang mga larawan ba mga rebulto Diyos-Diyosan kuno na nya ikaduha kita kuno mga Katoliko nagampo kuno ta anang larawan ni Santa Maria, nagampo kuno ta sa inahan sa kanunang panabang, nagampo kuno ta sa larawan ni San Andres.
Niya mao kuno'y hinungdan nganong nabungol si tatay, no? Mao nang iyang rason mga igsuon nganong nabungol si tatay, no? Nga mo'y hinungdan tungod sa iyang pagsimba og mga rebulto. Paminawan ninyo mga higala ang iyang pamahayag mga igsuon ha. Nya sa di pa nato nito bago ning iyang mga kining mga pasangil, pangilad mga igsoon batok sa pagtuong Katoliko. Nya nakoy pakita niyo nga video mga higala unya paminawan ninyo mga higala kung unsa ni sila mga igsoon mangilad kining mga pastor, unsa ni sila mga igsoon mangilad sa Katolikong inosente. Hiluan ka pinaagi sa mga tekstos Biblia, basa-basahan kag tekstos Biblia unya kuyaw kang mailad. Okay, paminawan ni mga igsoon ang pamahayag sa mga pastor ato sa din kung ano mga higala. Kasing-kasing. Sumunod ka sa kasing Sumunod ka sa una-una. Sumunod ka sa una-una. Ginoong Isos. Ginoong Isos. Ikaw akong Ginoo. Ikaw akong Ginoo. Ug personal nga maluluwas. Personal nga Sa akong kinabuhi. sa akong Ginoo. Ginoong Isos. Ginoong Isos. Tay ito makatay na si Ginoong Isos namatay na banaw para mapasaylo og sala. Upot ako pagtuo. Ito ba kang atong Ginoo siyang atong gitaw personal maluluwas. Upot ako pagtuo. Ito ba kang si Ginoong Isos namatay na banaw para mapasaylo og sala. Upot ako pagtuo. Pangayot at pasaylo tayo. Ano nabungol ka tayo tungod atong imong gisimba dito? Pila man to kabo isulti. Isulti mo sa tanong ipangludahan dito. Kung ginudahan dito, sa balay, wala ko ulot sa balay kay katanaw. Usalan man to, mga ngalan. Santo Niño, Usa pa, Virgen Maria, usa pa, Iso Cristo, Iso Cristo, usa pa. sa simbahan, murag, si San Andres, San Andres, isa pa na. San Antonio, nakalod ko Santo Antonio, Isa pa, San Judas, San Judas, usa pa. Sinan sa tanang panaba. una siya ay sa magba, Virgen Maria, O, isa pa. murag, dili ako kadungdong sa uban niya. Dili ako ilang napas. Paminaw tayo. Katong pagsimbag Diyos tayo, mauto na kaingon nga nabungol ka. Ipaulin mo tayo pagkuha atos ng altar. Tayo si Ginoong Isos, Espiritu siya. Amen? Espiritu si Ginoong Isos tayo. Dili siya makita. Tawag ang Espiritu ang ako si Ginoong Isos. Okay? So, ulit ni mo tayo muna yung buhata. Remember, naayo na karon. Nakadungog na ka. Sa hinay pa, nakadungog na ka sa. Amen? Amen, Diyo kay madunggan. Amen. Amen. Praise the Lord. Natay inigulit ni mo tayo, ayaw na itong simbahan, ayaw na itong lodi. Amen, tanawa, Ekso, na tungod sa pagsimbag Diyos. Wala na sa mga katawan, ani, Ekso. Na kung magbasa tas Biblia mo na pinakagrabing sala. Muluhod tag mga rebulto. Pwede ko makabasa ng Biblia? Hindi na pwede. Basa, makabasa ka. Makabasa ka ng Biblia. Amen. Remember, mo na pinakagrabing tumulo sa Ginoo. Mga sakit kayo taga si altar. It is pagsimbag idolatry. Okay, so this is the time, Igsoon. This is the time to find the truth. And the truth will set us free. Remember si tatay, tungod atong sige simbag Diyos, mo niya ako nakita. Sige simbag Diyos, mga siglod o bibulto, si Andres, insa pa na si Judas, si Paniludahan di adapita si inahan sa tanang panabang. Tungod ato, si tatay na bungol, nabuta si tatay. Okay, mga igsoon, mao kato ang pamahayag mga higala sa maong pastor nga si Joey Tibes. Mga higala kay matud pa niya mga igsoon. Bantayin niya mga higala ha? Nga kato si tatay mga igsoon, no? Nga mao kuno hinungdan nganong nabungol. Nga si tatay og dili na nakakita. Kay tungod kuno atong iyang pagluhod-luhod sa mga Diyos o mga rebulto. Mga igsoon, una, ato ning tukion mga higala. Kining atong ilang pasangil sa atong mga higala nga dili Katoliko, sama ani ni Pastor Joey Tibes. Bata pa ni siya mga higala. No, grabe na mangilad.
Unsa man katinuod Pastor Joey Tibes ministry? Unsa man katinuod nga si tatay nagludluhod og rebulto? Nya si tatay in taon sa iya sa taong tubag nagluhod kuno siya ni Santa Maria kay mao kuno tuy naa siyang altar. San Andres, San Judas, San Antonio mao kuno iyang giludhan mga higala. Dako ka ng sipyat mga igsuon. Mao gyud ni ang naag, mao gyud ni ang kanunay mga akusar. Mao kini kanunay gamiton sa isip pangilad sa mga pastor ngadto sa mga inosenteng Katoliko nga nagluhod-luhod kuno ta og mga rebulto nga mao ang mga Diyos-Diyosan. Mga igsuon, balikon ko unang-una. Naaman tay mga official nga panudlo sa ato ang simbahan, di ba? Kitang Katoliko duna tay mga official teaching sa atong simbahan. Kanang mga official teaching sa ato ang simbahan, mga pagtulunan kana, mga doktrina kana sa atong simbahan. Diin ang atong mga doktrina sa atong simbahan mga higala nahasulat gyud sa catechism. Kining Catechism of Catholic Church mga igsuon, naa dinhi ang tanang mga doktrina sa ato ang simbahan, mga official nga panudlo sa atong simbahan mga higala nakasulat dinhi sa ato ang Catechism of the Catholic Church. Unya matud pa sa maong pastor nga si Joey Tibes, mao kunoy hinungdan nganong si tatay nabungol tungod sa iyang pagludluhod anang mga rebulto nga sama nilang Maria, San Roque. Kini pangilad man iyang gihimo. Pangilad. Mao ni mga taktikas mga pastor mga higala kung ilang ilaron ang mga inosenteng Katoliko. Nya kamusang mga Katoliko nga way pagtuon ba? Kita bitaw mga ubang mga Katoliko ha. Importante magtuon tag Biblia, maminaw tas mga Catholic Bible study para dili ta mailad sa mga laing relihiyon. No, para dili ta madaling mailad. No, sama ni tatay Kay si tatay na bungol, nya hanap ang mata. Matud pa ni Pastor Joey Tibes nga ang hinungdan kuno sa pagkabungol ni tatay ang iyang pagludluhod atong rebulto ni Maria og rebulto ni San Antonio og rebulto ni San Judas. Tanawa ni pastor, ang akong pangutana pastor, unsa may koneksyon ang iyang pagkabungol o ang iyang pagludluhod ang katong imong pag-ingon nga nagludluhod kuno siya rebulto? Walay koneksyon ang iyang pagkabungol kay kana si tatay si Brad, no, kanang imong giingon nga nabungol kuno tungod anang iyang pagludluhod sa rebulto. Daghang malaging mga Katoliko. Ako Katoliko man ko, dugay naman kung nagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria. Nagrosaryo ko ako kanunay kong nagrosaryo. Unya sa kanunay na kong rosaryo, wa man lagi ko mabungol. No? Kadaghang mga Katoliko, mga kauban na mo sa pagtuo. Daghang may kauban sa pagtuo mga higala nga nagdebosyon sa inahas kanunay panabang, wa lagi mabungol. Muna kana si tatay mga higala, kanang iyang pagkabungol. Way koneksyon sa iyang sa mga rebultos, mga santos. Muna ayo pangilad Joey Tibes. Kay kana sila tatay siguro bungol lang yun na siguro daan. Kay labi na tigo-tiguwang na bungulan na daan nya. Tiguwang na sad hanap lang yung mata. Ayo ipasangin la sa mga rebultos, mga santos. Kay wala nay koneksyon mga igsuon. Wala nay koneksyon ikaduha kanang iyang giingon nga mga santos kuno iyang giludluhuran ang mga rebultos, mga santos. Unsa man katinuod mga igsuon nagluhod batag mga larawan sa mga santos? Wala. Kay balikon ko duna kitay official nga panudlo sa tong simbahan. Nakatay official nga panudlo sa simbahan. Naa kasulat diri sa Catechism of the Catholic Church, no? Mga official nga panudlo sa ato ang Santa Iglesia Katolika. Sige na kog basa-basa aning Catechism mga higala. Sige na kog basa-basa aning Catechism. Wa gyud ko kabasa mga igsuon nga nagsugo ang Santa Iglesia Katolika nga ludhi ng mga rebulto ni Maria, ludhi ng rebulto ni San Andres, ludhi ng rebulto ni San Antonio. Wa gyud manudlo ang Santa Iglesia Katolikana mga higala. Muna tay ayaw gyud pailad anang Pastor Joey tay. Nya matud pa nimo tay nga nagluhod kuno kag rebulto. Kanang rebulto sa imong altar imong giludhan. Unsa may giludhan? Kanang rebulto tay nga naa sa imong altar wala na ludhi, gabarog ra tayo na. Gabarog ra na sa imong altar. Wa ka magluhod ana tay. Sa alang sa kasayuran sa ubang mga dili Katoliko ba wala na mo na ludhi ang mga rebultos, mga santos. Kay nga naman huno na kanang rebultos mga santos bato na. Kasakit ana ludhana namo.
kanang bato nga revolto nga naa sa among altar. No? Bato gud na ubang kahoy. Imagino ninyo ha, amo ka ng ludhan, kasakit ana ludhan amo, di ka magubang among tuhod ana. Dili ka magubang among tuway-tuway ana, kasakit ana ludhan na namo. No? Ang among giludhan mga igsuon, ang ludhanan sa simbahan mooy among giludhan, dili ang revolto. Muna sayop ang pagpangusar, sayop ang pagbutang-butang sa tong mga higalang mga pastor protestante nga nagluhod kuno ta sa mga revoltos mga balaan, revoltos mga santos. Dili gyud na tinuod mga higala nga ang mga Katoliko nagluhod og revoltos mga santos. I-try ninyo mga igsoon, kamong mga dili Katoliko, kung dili mo mutuo sa akong istorya. I-try ninyo. Sulay, suod mong simbahang Katoliko. Anahon sa pagsimba. Nya, pangita agyud kinsang Katoliko nagluhod anang revolto. Why Katoliko nagluhod og revolto? Imagino nimo ang revolto kahoy, bato, nya imo nang ludhan kasakit ana. Ang saktong termino ana, nagluhod mi atubangan sa larawan sa mga santos. Kana nagluhod mi atubangan sa larawan sa mga santos. Ato pa nagluhod mi do na mi giatubang. Unsa may among giatubang? Larawan sa mga balaan, larawan sa mga santos. No? Wala mi luhod sa wala na namo ludhi ng larawan. Kasakit anang larawan ludhan namo, di ka guba among tuhod. Mao na Pastor Joey, ayaw ipatuo ba? Ayaw kanang halata ra kayang imong pagpangilad. No? Mura ra ba kag og sakto paminawon, no? May sa ka mama ba mo na daghang Katolikong mailad nimo. Ingon pa ka nga ang pagkabungol ni tatay, ang iyang pagkadili ka kita tungod kuno sa imahin. Sa may connection sa imahin. Sa may connection sa mga larawan. Kami, dugay naman kaming Katoliko. Daghang kami mga kauban sa Katoliko, nagdebosyon sa kanunay panabang. Nagdebosyon ni San Judas Estadio. Wa man lagi mga bungol. Wa lagi mga buta. Sa to pa mga igsoon, dili na maoy argumento nga tungod kay nabungol, nabuta, tungod sa mga imahin. Sayop. Di gyud na tinuod mga igsoon. Kana ilaha mga higala panaot na nila sa ato ang mga revoltos mga santos. No? Kanang pagluhod na to atubangan sa mga larawan sa mga santos, dili man agama-gama sa Katoliko. Dili man mugna sa among pari. Naagyo tay basihan sa Biblia ni ana. Kanang pagluhod na to atubangan sa mga larawan sa mga balaan. Sama sa larawan ni Santa Maria, larawan sa mga apostolis, larawan sa mga santos, mga higala. Dili ka na siya sayop. Kanang pag-atubang na to, magampo ta, mag-atubang tag larawan sa mga balaan. Mga balaang butang, dili ka na siya mooy dili ka na ingno na to gama-gama sa Katoliko. Naagyo tay basihan sa Biblia ni ana. No? Muna mga igsuon. Unya kato si tatay mga higala nga kanang iyang giingon nga nabungol siya. Bungol siya kay gusto siya maayos iyang pagkabungol. Dili hinungdan ang iyang dili pasangilan ang larawan sa mga santos niya na. Tay, ang imong pagkabungol tay danag yun na sa imong pagkatigulangon, no? Kanang imong pagkabungol dag yun na sa imong pagkatigulangon kay kana bang matiguang ta mabungol-bungol na rabata na. No? Tungod na sa imong pagkatiguangon tay. Wa na magpasabot na bungol ka kay imong pasangilan tong larawan sa imong larawan nga naa sa imong altar. Sa may koneksyon sa larawan, wa man kaunsaa. Wa man kaunsaa ng mga larawan tay. No? Kamura goy niingon nga wa man ka na kinabuhi. Nya kay way kinabuhi, unsa may koneksyon nga ngano nabungol si tatay. Ingon pa si Pastor Joey, wa man ay kinabuhi ang mga imahin. O wa man ay kinabuhi de, nya ngano imo mang pasanginlan. Ngano inyo mang pasanginlan ang larawan sa mga santos. Nga mo'y hinungdan ngano si tatay nabungol. Wa man ka na kinabuhi ang larawan sa mga santos. Nya ngano imo man ipasangin sa mga santos nga ano tay ngano nabungol ka. Imo deng pakasad-an ang larawan sa mga santos nga na. Nga wa man ay koneksyon. Ang pagkabungol ni tatay ug ang pagkahanap sa mata ni tatay dili tungod sa iyang mga larawan nga naa sa altar. Dili tungod ni Santa Maria, dili tungod ni San Antonio. Tungod kana sa iyang pagkatiguangon. Kay kanang pagkatiguangon mga higala, musugod ka sa dili mga igsuon, maabot ra gyud ang time mga igsuon, mabungol-bungol ug ka tungod sa imong pangidaron.
Nya ang atong natan-awan mga higala katos tatay medyo tiguwang na gyud to, mga 60 na siguro to kapin. Una nga namo gi mo abot man gyud panahon mabungol ta. Pero makatarunganon ba nga ipasangil sa mong pastor nga ang hinungdan sa pagabungol ni tatay tungod atong iyang pagludluhod og mga rebultos, mga santos, dako gyud ang sayop. Usa na siya kapag panaot sa amo ang mga larawan sa mga santos. Balikon ko kining among pagluhod at tubangan sa larawan sa mga balaan. Duna kanay basihan sa Biblia. Duna kanay basihan sa Biblia. Dili ka na amo ang gama-gama. Di na gama-gama sa Katoliko kundi duna gyud tay basihan sa balaang kasulatan niya na. Naagyo na gi-practice na gyud na kaniadto sa Old Testament nga ang katawhan sa Dios nga mao ang Israel. No? Panahon sa ilang pagampo, musud man gyud to sila templo. Unya nasayod mo mga higala ang kadtong templo mga igsuon kaniadto sa Old Testament adunay mga larawan sa mga balaan. Sama tong larawan sa kirubin, larawan sa naong sa tao, larawan sa batan-on nga leon. Ug ang templos Ginoo, unsay gingon? Templos Ginoo. Wa mo ingon templo sa yawa, templo sa Ginoo. Ang templos Ginoo napuno sa mga kinulit nga mga larawan sa mga kirubin gikan sa sawog ngadto sa itaas nga bahin sa templo. Gikan sa sawog ngadto sa templo, gikan pa gyud pultahan hangtod ngadto sa kinutumyan mga igsuon, ngadto sa tibuok libot sa templo. Ang templos Ginoo matud pas bala ang kasulatan, ang templos Ginoo napuno sa mga larawan sa mga balaan. Dunay larawan sa tao, dunay larawan sa batan-on nga leon. Imagino nimo mga higala nga ang templos Ginoo napuno sa mga larawan mga igsuon. Napuno sa mga larawan. Unya ang katawhan sa Israel mga igsuon, magampo sila, musud gyud sila dito sa templo. Panahon sa ilang pagsimba, musud gyud sila sa templo. Unya karon, asa man sila magatubang? Di ba dito gyud na magatubang sa templo? Sa to pa inig simba nila sa Dios. Inig simba nila sa Dios, inig ampo nila ngadto sa Ginoo mga igsuon. Dili gyud kalikayan nga dunag gyud sila atubangon. Unsa may ilang atubangon kadto mga larawan sa kirubin. Kay balikon ko ang templos Ginoo mga higala napuno sa larawan sa mga kirubin. Naa sa kilid bisan sa sawog ngadto sa ibabaw napuno og yun og mga larawan sa kirubin. Nya asa man ka bisig asa pa kaatubang dunag gyud kay bisig asa pa kaatubang. Bisig asa pa kalingi dunag gyud mga imahin mga igsuon ang templo kaniadto sa Old Testament. Buot pasabot mga higala, ang mga katawhan sa Israel kaniadto panahon sa ilang pagsimba, dunag yun sila'y maatubang nga larawan. Kung sabto mga larawan, larawan sa kirubin. Muna nga sayop ka nang miingon sila nga panahon sa pagsimba, panahon sa pagampo, kinahanglan, watay atubangon, sayop ka na. Kano sa amang ka magampong way atubangon? Ha? Kano sa amang ka magampo nga way giatubang? Kay kana mga pastor nagampo na wa na giatubang na ama na giatubang unsa ilang giatubang. Ha? Ang ilang giatubang ang ilang altar. Ang ilang giatubang ang ilang kurtina sa ilang simbahan. Mo na mga igsuon balik ta ang templo sa Ginoo napuno sa mga larawan sa kirubin. Atong basahon ning Ezekiel 41 mga igsuon. Bitaham gyud ning aton ning basahon. Ezekiel kapitulo 41 bersikulo 17 ngadto 22. Kinitay wala ni siya itug-an ngadto ni Pastor Joey Tay, no? Kay matud pa ni Pastor Joey Tay nga kana kuno mga larawan sa mga santos angay kuno ng panghipuson. Panguhaan na sa altar isuod nagsako, isurinder kuno na. Isurinder na ngadto sa simbahan. Ayaw gyud pailad tay sa mailad ra ning mga pastor. Kinitay wa gyud kabasahi ani tay ni Pastor Joey Tay kining naa sa Ezekiel tay. Ezekiel 41, 17, 22 tay. Niatong basahon tay ha. Oh. Mo ni tay, ang templo ni tay sa Ginoo tay nga gitukod ni Solomon. Ha, unsa gingon diri tay? Templo sa Ginoo. Mo ni templo sa Ginoo tay unya ang gisugos pagtukod ni tay mao si Solomon. Ha, unsay mabasa nato dinhi? Gingon dinhi tayo. Gingon dinhi. Ang lawak nga agianan paingon sulod sa templo, ang dakong lawak sulod ug ang dapit nga labing balaan. Hikap
haklapag kahoy gikan sa salog ngadto sa mga bintana. Liman ka ha? Gikan sa salog ngadto sa bintana. Kining mga bintana mahimong sirhan. Ang bungbong sa sulod sa templo gikan sa salog hangtod sa ibabaw sa pultahan gikulitan og mga larawan. Tanawa tay. Tanawa ha. Gibasahan ba kanin ni Pastor Joey? Wa gyud ka basahi. Unsay mabasa diri tay? Ang templos Ginoo tanatay ta. Basaha tay Ezekiel 41 tay. Templos Ginoo tay, wa gyud mingon templos yawa. No? Mo na nga kanang mga laraw kanang templos Ginoo tay kung basahon nimong Biblia tay kung magtuon kas Biblia tay dunag yun nay mga larawan tay templos Ginoo tay wa tay mabasa nga ang templos yawa dunay mga kinulit nga mga larawan ang mabasa natos Biblia tay templos Ginoo nya unsay gingon diri sa Biblia tay ang bungbong sa sulod sa templo bungbong pa lang gani na tay ha bungbong pa lang gani na ha bungbong pa lang gani na sa templo matod pa din ang bungbong sa sulod sa templo gikan sa salog hangtod sa ibabaw sa pultahan. Limang kana. Imagino nimo gikan sa sahog hangtod sa kuan hangtod ngadto sa gitawag nato og ngadto sa ibabaw sa pultahan. Gikulitan og mga larawan. Tanawa. Gikulitan og mga larawan. Ang templos Ginoo gipangkulitan og mga larawan. Karon ang pangutana tay katong mga larawan tay nga gipangkulit didto sa bungbong templo tay. Diyos ba to tay? Diyos ba to tubaga tay? Diyos to dili. Imposible ka to Diyos to templos Ginoo. Ang templos Ginoo imo nang kulitag mga Diyos. Di ka kahasiun sa Dios ana. Kay nasayod kita tay. Nasayod kita sa Biblia tinuod ang Dios nagdilian ng larawan sa mga Diyos. Klaro ha? Klaruho na to, ang Ginoo nagdilian ng larawan sa mga Diyos, katong mga Diyos-Diyosan. Pero kining mga larawan nga gikulit diri tay sa bungbong sulod sa templo tay di na Diyos. Kay kung Diyos pa ni tay di ni ibutang sa simbahan, di ni ibutang sa templos Ginoo kay nasayod kita nga ang templo, nasayod kita nga ang Ginoo nasuko siya ng mga Diyos-Diyosan. Busa kining mga larawan nga gikulit dito sulod sa templo tay para nimo tay Diyos ba ni? Di gyud ni Diyos. Kay gibutang man is templos Ginoo. Nya mangutana ko nimo tay. May mangutana ko ni Pastor Joey. Pastor Joey, kining templos Ginoo ba? Gikulitan man nig mga larawan para nimo gidili to o gibawal tong larawan na. Mingon siya wala gidili. O wa man gidili sa to padili di tanang larawan gidili brad. Kay para nimo god tanan ko nung larawan para gud nimo mga larawan mga unsa pa diha masimbolo man og dili simbolo basta ilabay na isudnag sa ako. Ayaw ana brad. Itugaan ang kamatuuran. Dili tanan larawan gibawal sa Ginoo. Dunay mga larawan nga gitugot sa Ginoo. Nya unsa man tong larawan nga gitugot sa Ginoo? Mao katong mga larawan sama sa larawan nga gipangkulit dito sa templo, mga larawan nga gipangbutang sa templo, mga larawan nga gipangbutang sa among altar, mao na yung gipangtugot sa Ginoo. Pero unsa man tong mga larawan nga gidili sa Ginoo? Aw kadtong mga larawan sa mga Diyos-Diyosan. Katong mga larawas mga Diyos. Mo na pastor, wa nimo tug-ani si tatay ang imong gihimo pangilad. Atong basahog balik ha. Ang bungbong sa sulod sa templo gikan sa salog hangtod sa ibabaw sa pultahan gikulitan og mga larawan og mga palmira og sa mga kirubin. Ang hulagway sa palmira og sa mga kirubin nagulhos-ulhos. Liman kana nagulhos-ulhos. Pirtig yun yung naghana. Ang templos Ginoo gaulhos-ulhos ang mga larawan. Imagino nimo gaulhos-ulhos. Pirtig yun yung naghanang mga larawan. Ay nga na gibutang templos dito sa Ginoo. Matag kirubin may duha ka naong. May naong sa tao nga nagatubang sa palmira sa usa ka kilid ug ang mga naong sa leon nagatubang kini sa palmira. Sa laing kilid gikulit kini sa tibuok palibot sa templo. Liman kana ang katuding mga larawan sa balaang larawan sa batanong leon, larawan sa kirubin, larawan sa naong sa tao, matud pa dinhi gikulit kini sa gingon gikulit kini sa tibuok palibot sa templo.
diin gikulit palibot sa templo. Sa to pa bisag asa pa kalingi muhangad, muduko, mulingi skilid, napuno sa mga larawan mga higala ang templos Ginoo. Niya mo ingon mo nga ang larawan mga ribulto gibawal sa Ginoo. Ayaw mo pamutbot kay ang templo sa Ginoo napuno sa mga larawan. Nya karon katong mga larawan nga gipangkulit didto sa templos Ginoo, pangutana bawal to o dili to bawal? Kung ingon mo bawal, kung bawal man di ay nganong wa man to panghasias Ginoo dito? Ha? Nganong wa man na panghasias Ginoo? Oh. Mo na mga igsuon. Mo na ihuno na ang mga igsuon. Kung gibawal pa na sa Ginoo, nganong gipangkulit man, nganong gipangbutang man to dito? Meaning kay wa na ibawal. Ha? Wa na ibawal. Gani ginganlan pa gani diri ang templos Ginoo. Oh, templos Ginoo. Karon kung gibawal pa ning mga larawan na, nganong wala manihasias sa Ginoo, gipanghasi unta ni sa Ginoo. Gibadlong unta to si Solomon. Muingon ta tong Ginoo, Solomon. Pangwaan ng mga larawan diha. Kanang imong gipangkulit ng mga larawan, pangwaan na diha sa akong templo. Di ko gusto anang larawan. Ngano wa man moingon ang Ginoo? Nagpasabot ka na mga higala nga dili daay tanan mga ribulto gidili sa Ginoo. Pero giunsa ang gibuhat sa pastor, gibrinwash niya ang usa ka Katoliko nga si tatay gikan pa taon sa Cagayan. Gituyo lag agto ni pastor aron gusto siya maayo sa iyang pagkabungol o ang iya kunong pagkabungol matud pa ni Pastor Joey. Nganlan tani kinis Pastor Joey ang matud pa niya ang pagkabungol kuno ni tatay. Ang pagkabungol kuno ni tatay tungod kuno atong pagsimba niyag mga larawan. Ha? Tungod kuno atong pagsimba niyag larawan. Dako ka ng bakak mga higala. Bakak ka na. Bakak. Walay koneksyon ang pagkabungol mga igsuon og sa mga larawan mga santos. So sa may koneksyon ana? No? Naghilabot ba ng larawan ni Santa Maria? Ni tatay, nang labot ba tong larawan ni San Andres, larawan ni San Antonio, nang hilabot ba to? Wa to mang hilabot. Mo na mga igsuon, mga suking at tigpaminaw, ayaw mo pa ilad anang mga pastor mga igsuon. Kay lami kay na sila manulti, pero dili ka sultihan sa kamatuoran. No? Di ka sultihan sa tinuod. Pero kitang mga Katoliko, ato og yung isulti ang kamatuoran. Kanang mga tekstos mga laing reliyon, mahitungod sa larawan, white tekstos mga laing reliyon, mahitungod sa larawan nga wa na mo matultuli. Iman ina. Mga laing reliyon paminaw mo kanang inyong mga teksto mahitungod sa mga ribulto, mga Diyos-Diyosan. Tanang mga teksto bahin sa larawan gisag-una na mo. Mo na moingon mi kanang inyong gihimo usa ka dakong sayop kay inyong giilad ang Katoliko ana. Ayon niyo ilara ang Katoliko, basaha ang Biblia nga dili tanang larawan gidili sa Ginoo. Kay dunay larawan nga gipabuhat in towns Ginoo mga higala. Tanawa oh. Basaha ganin ninyo ang Ezekiel. Ezekiel 41:17-18. Nga ang templos Ginoo gikulitan. Tibuok templos Ginoo gikulitan og mga larawan sa mga kirubin. Nga matud pa ni Dexter Baha, larawan man tos kirubin o tanawaran ni uyo na. Matud pa ni Dexter Baha, okay. Ni okay na ha. Kenneth Dexter Baha, di man ni Katoliko. Matud pa niya, okay, larawan di ay sa kirubin, dili larawan sa mga santos, pastilan ni mga tawhana. Di okay na si Dexter Baha. Okay na siya, nga doon na kuno'y larawan. Pero larawan kuno tos kirubin, dili kuno to larawan sa mga santos. Unsa man din ang larawan ni kirubin, dili na larawan santos. Kasabot ka Brad Dexter Baha, unsa nang kirubin? Kirubin gani anghel. Kanang anghel di na balaan, di na santos. Be hono na ako no nabi. Kwinta-kwintaha ko no nabi na manggaw tay taro nga paminsar. Moingon gani kag kirubin, anghel kana. Niya kanang anghel di na balaan, di na santos. Tingali gwa ka kasabot unsay santos. Kasi pagsabuti mo sa santos, kanang santos usa na siya kapinulungan nga kinat sila. Moingon gani kag santos, meaning sa Binisaya ana balaan. Balaan, holy, sins. Mao ni kahulugan ana. Karon moingon ka, okay brad, larawan di ay sa kirubin, tanawa ha. Masabot ninyo mga higala
ni uki na sila nga doon na gyud ay larawan nga naa gibutang dito sa templo sa Ginoo. Sumala sa gibasa nato sa sita sa Ezekiel 41:17-22, pero niligwat siya kay matud pa kuno niya, okay brad, larawan dito sa kirubin, dili larawan sa mga santos. Palpak. Sayop ang imong pag-ingon nga dili to larawan sa mga santos. Unsa dili larawan sa mga santos? Kadtong gipangkulit sa templo sa Ginoo mga larawan sa kirubin. Unya kung kasabot kag unsay kirubin, ang kirubin anghel. Karon kanang anghel di ba day na santos, di ba day na balaan? Sa may tan-aw nimo ng anghel dili santos. Basahay kuno ko sa Biblia bi nga kato ang anghel sa Ginoo, ang anghel dili santos. Kay basahan ti ka litra por litra ang anghel santos, ang anghel balaan. Makabasa ko ana brad. Ay pagingon nga unsa to? Ang larawan kun larawan apan dili to santos. Kanang kirubin di na santos, pastilan. Sus, taon Ginoo ko kini mga siktang sulpot no. Bisag unsa na lay palusot. Tanawa ha, ni uki na ka nga dunay larawan. Pero larawan sa kirubin dili larawan sa mga santos. Kana ding kirubin di na larawan santos. Unsa man di na di ay? Unsa man di imong kirubin, unsa man di imong anghel di na santos? Santos man na. Mao na brad. Mao na Pastor Joey, itug-an ang kamatuoran. Ha? Itugon ang kamatuoran. Sultihi si tatay nga ang templo sa Ginoo tay adunay mga larawan, dunay gipangkulit nga mga larawan. No? Naagyo na sa Biblia, Ezekiel 41:17-22. Unya ang katawhan sa Israel kaniadto, no? Ang katawhan sa Israel kaniadto kung panahon sa ilang pagsimba musulod gyud to sila sa templo. Sa to pa panahon sa ilang pagsimba do na gyud ay mga larawan. Mag-atubang man gyud na sila dito sa altar. Altar sa templo, mag-atubang man gyud na sila. Sa to pa kay ang templo sa Ginoo napuno man sa mga larawan, bisag asa pa kalingi, bisag mulingi pa ka moingon ko lingi ko diri sa mga way larawan bi ari ko magampo sa may way larawan. Wa gyud bahin sa templo nga way mga larawan. Kay ang templo sa Ginoo kung atong basahon ang Ezekiel napuno man sa mga larawan. Bisag asa pa kalingi, mo hangad man ka, muduko man ka, mulingi man ka sa kilid, dunag yung mga larawan. Mo na nga panahon sa ilang pag-ampo o panahon sa ilang pagsimba, ang katawhan sa Israel, mga igsuon, panahon sa ilang pagsimba, atubang magyunag templo, aw dunag yung larawan nga matubang nila. Nga karon pangutana, sayop ba to ilang gibuhat? Sayop pa to ilang gibuhat, panahon sa ilang pagsimba, nagatubang sila larawan? Wa masayop, kay kung nasayop pa to, pangbadlungon to sila sa Ginoo oy. Badlungon to sa Ginoo ingnon to sa mga Israel. Ayaw mo ampuhang nailarawan ato bangon. Adto mo ampuha kanang way larawan, kanang kortina ri ato bangon sama sa gibuhas mga bernagin. Ha? Wa man moingon ang Ginoo na. Wa mo ingon ang Ginoo na. Bisag asa pa ka kanang templo sa Jerusalem, bisag asa pa ka muhangad, bisag asa pa ka mulingi, naagyog kay larawan matubang. Kay nga naman kung basahon nimong Biblia, ang templo sa Ginoo napuno sa mga kinulit na larawan sa kirubin. Nya mo ingon mo tanang larawan gidili. Katong larawan nga naa gibutang sa templo gidili dito. Ha, gidili dito kung gidili pa to. Badlongon no tatos Solomon, ingnon tatos Ginoo oy Solomon. Kanang mga larawan ba nga imong gibutang sa akong templo ba? Panguhaan na isud nagsako. Ihatag na ni Pastor Joey. Mo ana unta to. Wa man mo ana. Mo na totong Ginoo Solomon, kanang larawan ba, kanang kirubin bitaw nga gibutang nimo diha, gipangkulit nimo diha sa bungbong sa templo. Panguhaan na. Panguhaan ang mga larawan, nya isud nagsako ilabay na. O ihatag baro na ni Pastor Joey. Wa man moingon ang Ginoo. Mo na nga ayaw pastor, ayaw pangilad pastor, ha? Ayaw pangilad kay halata ra kay imong pagpangilad. Nya si tatay in taon, kanis taon si tatay, hibong ko karaan naman tani siya nga Katoliko. Ay tingali ko sa simba-simba sa tatay ba. Moingon siya nga nagluhod kuno siya larawan. Wa taon ta magluhod og larawan tay ha. Ha? Para sa imong kasayuran tay wa ta magluhod og larawan tay. Ako tay dugay na ko nga Katoliko tay, nagserbisyo ko sa simbahan tay, aktibo ta sa simbahan, wa ta manghambog. Sultihan ti ka tay. Wa gyud ko magluhod og larawan tay. Wa ko magluhod larawan. Wala ko na ludhi ang larawan ni Mama Mary. Wala na nakuludhi ang larawan ni San Andres, wa ko na ludhi ang larawan ni San Judas Estadio, wa ko magluhod ana tay. Sultihan ti ka tay, bisag magkuyog pa ta tay, musimba ko tay, di larawan akong giludhan tay. Ha?
Di ko musugot tay, oy, paludhon kog larawan tay, kasakit anang larawan tay, guba ang akong tuhod ana tay. Muna di gyud ko muluhod anang larawan tay. Ang akong giludhan tay, tug-anan ti kas tinuod tay ha. Paminaw Pastor Joey kung naminaw karon. Ang akong giludhan, ludhanan. Ludhanan sa simbahan mo'y akong giludhan. Wa ko magluhod anang larawan. Ha? Kanang larawan mga igsuon, kanang pag-atubang natong mga larawan. Wala ka na gidili sa Ginoo, basta larawan lang sa mga santos. Wala gidili sa Ginoo. Kay kung atong basahon ang Biblia, kung atong basahon ang Biblia sa Josue Kapitulo 7, no? Atong basahon mga higala diri sa Josue. Nga adunay ang gibuhat ni Josue mga higala, dihang ampo si Josue nga usa ka alagad sa Ginoo. Nagatubang sa sagradong butang. Tanawa ra? Si Josue mga higala sa dihang nagampo siya. No? Mihapa siya dito sa yuta. Sa iyang paghapa mga higala, doon na siya ay giatubang. Unsa man niya giatubang? Mga sagradong butang. Unsa man tong sagradong butang? Usa ni ana ang arkas kasabutan. Nya kanang arkas kasabutan mga higala, kanang Ark of the Covenant. Sagrado man na mga igsoon. Ngano maingon kog sagrado? Nga doon ay usa ka tawo ana nga mihikap lang anang arkas kasabutan. Ark of the Covenant. Gipatay sa Ginoo tungod sa kasagrado. Unya kanang arkas kasabutan mga higala gilungkab na sa mga Filisteo. Kay kanang arkas kasabutan gibutang na sa templo, ila bitaw nang giligwatan kay ila untang kawaton. Nasuko ang Ginoo mga higala. Nasuko kay nga naman ang mga Filisteo walay respeto sa sagradong butang. Ila man giligwatan kay ila mo tong kuhaon ang arkas kasabutan, ila mo tong kuhaon. Nadtong tungura ngadtong adlaw daghang kaayong gipamatay ang Dios. Pila ka to pirting daghan ang gipamatay. Mabasa na sa unang Samuel 16:19. Arkas kasabutan ha? Gikawat mga higala. Nasuko ang Ginoo. Gipatay ang mga tao mga higala. Ngadtong tungura. Gipatay kay nga naman kay wala sila'y respeto sa mga sagradong butang. Mao na mga igsoon nga kanang mga sagradong butang dapat na nato respetuhan. Dili ta na yama-yamaan. Muna kanang larawan ni Mama Mary, dili man taw na Diyos oy. Larawan man na ni Mama Mary, no? Kung atong basahon ang balaang kasulatan mga higala sa Josue City 6 ngadto sa 9, dihang si Josue mga higala nagampo. Mihapa si Josue, doon na gyud siya giatubang. Unsa yang giatubang? Larawan ay sagradong butang. Mo na giatubang ni Josue. Sagradong butang. Unsa tong sagradong butang? Usa na niya na ang arka sa kasabutan. Ya, katong arka sa kasabutan mga higala, doon na tantoy duha ka larawan sa kirubin. Doon ay larawan sa duha ka kirubin. Muna si Josue mga higala sa iyang pag-ampo ngadto sa Dios, doon na gyud siya giatubang. Unsa to yang giatubang? Mga sagradong butang o mga larawan sa mga kirubin. Unya karon katong gibuhat ni Josue nga nagampo nga dunay giatubang larawan sa kirubin, gikasabaan ba siya sa Ginoo? Wala. Gisikad-sikaran ba siya sa Ginoo? Giingnan ba siya, Josue. Barog diha, barog. Ayaw pagluhod atubangan sa arkas kasabutan kay doon na ra ba ni larawan? Barog diha, barog. Gisikaran ba si Josue sa Ginoo? Wa gyud to sikari si Josue. Wa gyud to ginan, hoy, Josue, barog. Kay doon ay mga born again sige pamantay. Ha? Wa gyud to sikari si Josue mga higala. Mao na mga igsuon nga ayaw mo pailan sa mga laing relihiyon. Kay dili gyud taon tanang larawan gidili sa Ginoo. No? Kung basahon nato ang Biblia sa Exodo Kapitulo 25, versikulo 18, nga mismo ang Ginoo mga higala nagpahimo og yun og larawan sa balaan. Usa na niya na ang larawan sa kirubin. Exodo 25:18-22. Ang Ginoo nagsugo og yun. Kinsa yang gisugo? Si Moises. Mingon ang Ginoo, Moises, paghimo og duha ka linilok nga larawan sa kirubin. Liman kaniya na. Karon pangutana, nasayop ba ang Ginoo sa iyang paghimo? Nasayop ba ang Ginoo sa iyang pag-ingon niya nga paghimog larawas kirubin? Nasayop ang Ginoo niya to o wala? Moingon ang pastor, wa masayop. O, wa man day masayop. Sa to pa,
Muuyon ka na ron. Nga dili di tanan larawan gidili sa Ginoo. O di ba? Pangutanan, nasayop ba ang Ginoo sa iyang pagpahimo atong larawan sa kirubin? Nasayop ba ang Ginoo ato o wala? Ang tubag wala. Kay karon kay wa man di masayop ang Ginoo, mga higala, masabot na to mga higala, dili di tanan larawan gidili sa Ginoo. Duna gyud ay larawan nga iyahang gitugot. Ug unsa man tong larawan nga iyang gipangtugot? Mao katong mga larawan sa mga santos. Larawan sa mga balaan nga tao sama sa mga santos og larawan sa kirubin nga mao ang anghel. Mao na mga higala nya kining mga larawan mga igsuon pwede pud ni gamiton sa Ginoo sa paghimo niyag mga milagro. Sama na sa Black Nazareno. Ha? Sa ilang paghikap-hikap atong larawan mga higala, pwede ka na gamiton sa Ginoo nga anha ipaagi ang iyang mga milagro diha sa larawan sa mga balaan. Dili na tubutan ang Dios. Kinsa mo, kinsa man kang pastora ka, kinsa man mong tawhana mo nga magbuot mo sa paagi sa Dios. Kung butan ba din ninyo ang Dios kung unsa iyang paagi? Kung ang iyang paagi mga higala, ang iyang pagmilagro anha niya ipaagi sa mga larawan sa mga balaan, dili ta kabuot. Tao ra guta di ta kabuot. Nya do na ba tay may example sa Biblia ni ana nga dunay larawan? Dunay larawan nga gigamit sa Ginoo sa pagmilagro? Tubag duna. Nya gibasa ba nas mga pastor? Wala. Basa sa Numeros 21:7-8. Basahan na Pastor Joey kay hilig makakagbasa-basa Biblia, nagtuon makakag-Biblia, may makakag-Biblia, swito kag Biblia. Basahan na Numeros 21:7-8. Nga ang katawhan sa Israel nga gipanguluhan ni Moises, gipamaak og mga la nga bitin. Gipamaak sa la nga bitin. Ang uban mga higala nagpinal na, ang uban nangamatay na gyutaon. Mutos Moises naguol. Kaya ang iyang katawhan gipamaak og mga la nga bitin. Mutos si Moises nagampos Ginoo. Ginoo ang imong katawhan gipamaak og mga bitin. Ang Ginoo mitubag mga igsuon. Mitubag jud ang Ginoo. Mingon ang Ginoo Moises, pagkulit, paghimo og larawan nga buronsi nga bitin. Liman kaniya na. Ang Ginoo ganiha nagsugo nga Moises, pagkulit, paghimo og larawan nga buronsi nga bitin. Unsa dito larawan nga bitin? Naghimo din si Moises og tukon. Mo katong sungkod ba nya gibutangan gilibutan niya bitin og iyang giugbok ngadto sa yuta. Ningon na yon ang Ginoo Moises. Kadtong mga tawo nga napakan sa bitin, kadtong mga katong kamatayo na, katong paingon nagkamatay, gipamaak sa bitin kay la kaayong bitin. Hala pahangara lang. Pahangara lang. Ang ilang iyana iisa. Pahangara ngadto sa larawan sa bitin nga imong gipahimo, nga imong gikulit. Sus paghuman mga igsoon, doon na may uban mga igsoon nga kamatayo na ba, dinagi ba da tungod sa kalas bitin? Ana lang ooy. Gipahangad lang dito sa larawas bitin. Unsay nahitabo? Ang mga tao nga gipamaak sa mga bitin nangaayo. Basta kutob sa makatan-aw atong larawas bitin, maayo. Karon pangutana, gigamit ba sa Ginoo ang larawan sa bitin? Anto pa gigamit? Gigamit mga higala. Sa ato pa mga igsuon, ang mga larawan day mga higala, pwede po day gamitos Ginoo sa pagmilagro. No pwede day siya mga igsuon ang iyang milagro dito ipaagis mga larawan. Sama sa gibuhat niya sa panahon ni Moises nga ang dunay mga tawo nga gipamaak og bitin, pero kutob sa mutan-aw atong larawan sa bitin maayo. Hunanaon ninyo mga higala, larawan pa lang ganin nas bitin. Larawan pa lang nas bitin, unsa pa kaha ang larawas mga santos. Larawan ni Santa Maria Birhen, pwede na gamiton sa Ginoo. Hunahuna Hunahuna mga higala, larawan pa ganin nas bitin, gigamit man ganin sa Ginoo pag milagro. Unsa pa kang larawan ni Santa Maria? Mao na igamitan ninyo ba? Isod logic ba? Isod sa inyong hunahuna. Mao na mga higala nga dili di tanan larawan gidili sa Ginoo. Unya kini nga mga higala mga protestante moingon man sila. Brad, klaro man kay nas Biblia, brad. Nga kanang inyong mga rebulto, brad, sa Katoliko, Diyos man yun na. Kay naa man sa Salmo 115. Gigamit ra ba ni Pastor Joey niyo kaning Salmo 115. Bantayin ninyo ha. Kitang mga Katoliko magbantay ta. Mao ni gamiton sa mga laing reliyon na kaning Salmo 115:4 ngadto 10. Nga aron ipatuo sa mga Katolikong inosente nga kini kuno atong mga larawa Dios-Diosan.
Daraha ilan ning gamito na. Salmo 115:4 ngadtos 10 nag-ingon dinhi. Ang ilang mga Dios hinimo sa plata ug bulawan, mga binuhat lamang sa tao. May mga baba sila apan dili makasulti, may mga mata apan dili makakita, may mga dulunggan sila apan dili makadungog, may mga ilong apan dili makasimhot, may mga kamot sila apan dili makahikap, may mga tila apan dili makalakaw, ug dili gani sila makatingog. Ang nagbuhat sa mga Diyos ug mga Diyos managsama ug mauusab ang misalig sa mga Diyos. Klaro ani? Mao ni gamiton sa ato mga higalang mga laing relihiyon nga aron ilang itira sa mga larawan sa mga santos. Kay matud pa kuno nila nga ato kunong mga santos Diyos kuno gyud na. Kay mao may giingon dinhi mao may giingon dinhi ang ilang mga Dios, adunay mga masaman, adunay mga baba dili makasulti, dunay mata dili makakita. Unsa man din na inyong larawan ni Maria, doon naman ibaba kasulti din na. Kanang larawan ni San Antonio di Padua, doon naman ibaba kasulti din na. Doon naman idulunggan makadungog din na. Moingon sang Katoliko dili ra basad. Diyos na brad. Mao na ilang pag-ila. Diyos lagi na. Pero mga higalap, time sa. Ilang gigamit ang Salmo 115:4, di ba? Pero gigamit nila ang Salmo 115:4 pero pangutana nakasabot ka na pastor? Wa ka kasabot. Kay ang gipasabot sa buong sitas dili referido sa mga larawan sa mga santos. Referido na sa mga larawan sa mga Diyos. Referido na sa mga Diyos. Atong basahon na, balik ha. Klaro kayo. Ang ilang mga Diyos, tanawa? Diyos, gisgutan. Ang ilang mga Diyos. Wala mo ingon diri ang ilang mga larawan sa mga santos. Wala mo ingon dinhi. Dako, doon naman ay kalahian, God. Lahi ng larawan sa Diyos, lahi po ng larawan sa mga santos. Lahi ang larawan sa mga Diyos, lahi po ng larawan sa mga santos. Karon, ang gingon dinhi ang ilang mga Diyos, hinimo sa plata ug bulawan. Dunay mga mata dili kasulti. Dunay mga baba dunay mga mata dili kakita, dunay mga baba dunay mga mata dili kita. Sa to pa kini ding tekstuhan nagtumbok na ngadtos mga larawan sa mga Diyos. Nga ang ilang mga Diyos dunay mata dili ka kita, dunay baba dili ka sulti. Referido kini ngadto sa mga Diyos. Klaro kayo? Unsa may gingon din ang ilang mga Diyos. Ang ilang mga Diyos, wala mingon ang ilang mga santos. Wala mingon ang ilang mga larawan sa mga santos, wala mingon ang Dios ana. Ang gingon dinhi ang ilang mga Diyos hinimo sa plata ug bulawan. Nya sa gingon dinhi, bersikulo 8, ang nagbuhat sa mga Diyos og ang mga Diyos, ang gihisgutan diri mga higala, mga Diyos, mga Diyos-Diyosan. Dili ni ninyo babahid ngadtos mga santos. Kay ang among mga santos dili na mga Diyos. Dili na mga Diyos mga higala ang among mga santos. Kita ba kag Katoliko maingon, Diyos Maria nagampo mi sa imong larawan. Kita ba kana? Kita ba kag Katoliko moingon nga Diyos San Antonio, Diyos Tonio nagampo mi sa imong larawan kaluy intawon mi. Kita ba kana? Diyos San Andres nagampo mi sa imong larawan iampo mo kami. Wala ta mo ingon ana. Wala. Diyos Maria, Diyos Antonio, Diyos Roque, Diyos San Isidro, wala ta mo ingon ana. Wala. Mao bitaw amo og ginang gibutangan og kanang gitawag namo og mga gibutangan gyud na mo ilhanan kanang ang pag-ila namo sa mga santos. Doon na gyud na ilhanan sa among pag-ila sa mga santos. Miingon gyud mi San Roque, San Antonio, San Isidro, San Agustin, San Francis. Amo gyud na gipangbutangan og mga San Antonio, San Roque, San Agustin, San Isidro, gibutangan gyud na mo og mga mga ilhanan ba. Pagpamatuod na nga wa na namo ilha nga Dios. Nya nga namang Diyos man na sila, di man na mga Diyos nga ang among pag-ilana mga santos man. San Antonio, San Roque, San Isidro. Wala ta mo ingon nga ningon dita Diyos Roque, Diyos Tonio, Diyos Maria niingon bata, wala. Busa wala ta mo ila sa mga mga santos nga Diyos. Busa dili sila matawag og Diyos-Diyosan.
no? Dili na matawag og Diyos-Diyosan. Ang atong pag-ilas mga santos, mga higala, sila mga balaang tao, mga alagad. Kining mga tawhan na mauni ang mga nagpakamatay tungod sa pagtulunan sa atong Ginoo. Mao nay pag-ila nato sa mga santos. Kining mga santos, mga balaang mga tao, mga alagad sa Ginoo, nagpakamatay sila tungod sa pagsangyaw nila sa pulong sa Ginoo. Mao nay pag-ila namo sa mga santos. Wala na mo ilang nga mga santos, mga Diyos namo, wala uy. Nya ikaduha pod, ang mga larawan sa mga santos wala na mo isipa pod nga Dios. Kay wa kami maingon. Dios larawan, nagampo mi ninyo. Niingon babi, Dios larawan ni Maria, nagampo mi. Niingon ba ta? Wala, oy. Ang Katoliko magampo, miingon gyud ah. Paminaw mo ha, mga pastor, Pastor Joey, paminaw mo. Ingon gyud mi ha, mga Katoliko magampo. Amahan namo naakas mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuhat dinhi sa yuta maingon sa langit. Unsa riya mong pagampo? Kaming mga Katoliko magampo, miingon mi amahan namo na akas mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Pagampo man na namo. Our Father ra ba na? Pagampo na namo. Muingon ming Katoliko, amahan namo na akas mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Kinsa di among gisangpit? Ang amahan nga naa sa langit, ang Dios amahan nga naa sa langit. Mao'y among gisangpit, mao'y among gidaig. Ang amahan nga naa sa langit. Wa mimingon, amahan namo, larawan ka, larawan ang among gidaig, larawan ang among gyampuan. Niingon ba mi ana? Wala. Mo na nga wa gyud ta mo ilaan ang larawan nga sila mga Dios. Hunahuna ra gyud na as mga pastorotoy. Ha? Hunahuna ra nas mga pastorotoy. Mo na imo pailag sa mga pastorotoy. Kay mga pastor mo ingon, ang Katoliko nagsimba og mga Dios-Dios. Nagsimba kuno tag Diyos-Diyos at nagluhod-luhod og mga ribulto. Giila na kuno natong Dios. Sayop, hunahuna ra nas mga pastor, ilara ng pamasangil. Wa ta magsimba og Diyos-Diyos. Ang atong gisimba mga higala, no? Ang atong gisimba, kita wa mata magsimba og mga Diyos-Diyos. Ang atong gisimba mga balaang tao. Mga balaang tao. Mao nang atong gisimba, dili mga Diyos-Diyos. Kay kumingon gani kag Diyos-Diyos, duna nay mga ngalan kung basahon atong Biblia. Kung mag-ingon kag Diyos-Diyos, duna nay mga ngalan ang kanang mga Diyos nga gipanghisgutan sa Biblia, duna nay mga ngalan. Basaha ang unang Hari 11:33. Ang mga Diyos-Diyos, katong mga gipang-ilang nga mga Diyos kaniadto si Baal, Astaroth, Milkom, Jupiter, Diana, mo nay mga Diyos-Diyos nga gisgutan sa Biblia. Oh, nya naba nas Biblia? Ay nabas Biblia, naba nas Katoliko, Diyos Baal, Diyos Baal, Diyos Milkom, Diyos Astaroth, Diyos Diana, naa din nas Katoliko. Wala kay napa nas Katoliko, amo na tanang makit-an sa among simbahan. Nganuwa mo na sa among simbahan. Ang nasa among simbahan mga pirti intong ninduta diha taon diha. Ang mga larawan nga nasa among simbahan mga nindot kinag mga nindot intong kay mga ngan. Diyos naman Santa Maria, San Antonio, San Roque, San Isidro, ka mga nindot ang mga ngalan nya inyo himuon lag mga Diyos-Diyosan nya ang kanara bang mga Diyos-Diyos nara ba nay mga ngalan. Ang mga ngalan na nila si Baal, Astaroth, Jupiter, Milkom, Diana, mo ni mga ngalan ana. Oh, Nibo, mo ni mga ngalan sa mga Diyos-Diyos kabat mga bati ang mga ngalan nya inyo lang ipasangil nga mga Katoliko nagsimbag Diyos-Diyos. Nademi gisimba Baal, nademi gisimba nga Astaroth, wa man mi gisimba. Mao na mga igsuon, mao na mga higala. Unya sa di sa na nato basahon ang mga komento ha. Unya ra na nato basahon inig kahuman na nato. Kay ato din ang pangtubago ng ilang mga komento. Mao na mga igsuon, mao na mga higala nga ang gibawal sa Ginoo mga higala nga gidili pagbuhat og mga larawan. Kadto ding mga larawan sa mga Dios-Dios. Sama nilang Baal, Astaroth, Milkom, Jupiter, mao na gidili sa Ginoo. Pero doon na pwede larawan nga gitugot sa Ginoo, mao tong mga larawan sa mga kirubin, mga larawan sa tao nga balaan, nya gibutang jud na sa templo sa Ginoo. Mao na mga higala. Muna kanang simbahan o templo nga way mga larawan, way mga larawan sa mga santos, dili na templo sa Ginoo. Ha? Templo na sa Budigas Kopras. No? Simbahan na o Budigas Kopras. Kanang mga templo nga pulos ra kortina, templo nga way mga larawan sa mga santos.
Mura nagbudigas kopras. Kita ka budigas kopras. Wag yun yung mga rebulto diha. No? O, unsa ba na diha mga higala? Buhatanan ba na sa mga pabuto? Mo na mga higala. Mo na mga igsuon, ang ilang gipanggamit nga mga sitas, nga mga tekstos Biblia nga ang Ginoo nagdili kuno paghimo og mga larawan sa mga santos, ay larawan sa mga santos. Sayop na wala gyud pagdili ang Ginoo og larawan sa mga santos, ha? Wa man moingon ang Ginoo ayaw paghimo og larawan sa mga santos. Wala moingon ang Ginoo ni ana, ang gidili sa Ginoo mga idols. Unsa to mga idols? Mga Diyos. Sama nilang Baal, Astaroth, Jupiter, mo to gidili sa Ginoo. Kay kini magong larawan manghigala kung magtuon ta diri sa Biblia. Dili tanan larawan gidili sa Dios. Kay kining larawan nabahin ni siya sa duha ka klase. Una, larawan nga gitugot ug larawan nga gibawal. Kining larawan nga gibawal ay larawan nga gitugot mao tong larawan nga atong gibasa dinhi sa Biblia. Katong mga larawan nga gipangbutang, gipangkulis templo mo ning mga larawan nga gipangtugot sa Ginoo. Unsa man to sila? Mga larawan sa mga kirubin o anghel, mga larawan sa mga anghel, larawan sa mga batanong leon, o larawan sa naong sa tao. Mao na yung mga larawan nga gitugot sa Ginoo, katong larawan nga naa gibutang sa simbahan, itong mga larawan nga gipangbutang sa among altar, mga larawan sa mga santos, mao na gitugot sa Ginoo. Ikaduha, kining larawan nga gibawal sa Ginoo. Unsa man tong larawan gibawal sa Ginoo? Mao ning mga rebulto o larawan sa mga Diyos. Unya, unsa may mga Diyos? Katong mga Diyos, sama nilang Baal. No, kinsa man tong mga Diyos. Mo tong mga larawan sa nilang Baal, Jupiter, Diana, Nibo, mao na yung mga Diyos. Nga gibawal sa Ginoo. Mabasa na sa unang hari 11:33. Mo na mga igsuon, kanang Exodo 20 bitaw ila man ang gamiton kanang Exodo kapitulo 20 nga nag-ingon ang Ginoo dili ka maghimo og larawan bisan unsa nga naa sa langit, naa sa yuta o ilawom sa dagat. Ni nga ayaw ka mo pagyukbo o pagsimba kanila kay ako ang Dios nga abubuan. Naaman na sa Biblia, Brad Carlo, nag-ingon ang Ginoo dili ka maghimo og mga larawan bisan unsa. Bisan unsa man gyud gidili man. Bisan unsang mga Diyos, mao na gibawal sa Ginoo. Ayaw pagsimba, ayaw pagkulit, ayaw paghimo og larawan bisan unsang mga Diyos. Mao na, mo ni gibawal sa Ginoo. Mga larawan sa mga Diyos. Wala mo ingon ang Ginoo, ayaw paghimo og larawan sa mga santos. Niingon bang Ginoo ana? Wala. Niingon bang Ginoo nga ayaw pagkulit og larawan ni Maria? Niana bang Ginoo? Wala. Ayaw paghimo og larawan sa mga santos. Niingon bang Ginoo? Wala. Ang giingon sa Ginoo, ayaw paghimo og larawan sa Diyos. Atong basahon na. Kuhaon na tong Bible, ha? Kuhaon na tong Bible. Atong basahon mga igala. Tara. Atong dara ha? Atong basahon mga higala, unsa man to'y gidili sa Ginoo. Atong basahon ang Exodo, ha? Unahon na to ang Deuteronomio. Atong basahon kung unsay gidili sa Ginoo. Ha? Tagalog man nga Biblia, ato lang ning basahon, ha? Tagalog man ang akong makuha nga Bible. Unsa may gidili ni sa Ginoo? Unsa man tong mga larawan ni nga gidili sa Ginoo? Larawan ba tos mga santos o larawan sa mga Diyos? Kini mga laing reliyon, kini mga pastor god, ila manggong haruson murag kamunggay, murag hagpat og kamunggay ba haruson nila basta larawan. Gibawal ko no basta larawan gidili gyud na. Harusan na sa iyong altar. Mao man nila ha. Pangwaan na, pangharusan na, pangsuod na sa ako. Mao man nila hagod. Makabasa lang Biblia, makabasa lang og larawan diri sa Biblia ilang haruson. Kaya ang ila ding pagtan-aw ang larawan sa Diyos, maura kuno sa nang larawan sa mga santos. O sao nila ba ang mga larawan sa mga santos maura kuno ng Diyos o kanang mga Diyos maura nang larawan sa mga santos. Ilang usaon diha nalibog ang mga pastor, ang mga lang reliyon diha naglibog. Pero kitang mga Katoliko kung magtuon tag Biblia pahilaw man nato duha na nakaklase ang larawan sa mga larawan nga gitugot, larawan nga gidili. Katong gitugot mo tong mga larawan sa mga balaang tao, mga santos, mga rebultos, mga anghel, kirubin,
O katong larawan nga wala itugot, katong mga bawal nga larawan, katong gipang bawal mo itong mga larawan sa mga Diyos. O atong basahon ha. Deuteronomio 4. 16 nga to sa unahan. Atong basahon lang ha. Ingunin ni mga higala. Ingunin nato mabasa. Huwag kayong gagawa ng anumang larawan. Maura ba ni gamitos mga laing reliyon? Mo ni ilang basahon sa mga mo ni ilang basahon mga higala ngadtos mga Katolikong inosente. Kini nga teksto mao ni ang ilang gamiton, mao ni ilang basahon ngadtos mga Katolikong inosente. Pero kamong mga Katoliko nga naminaw sa akong live, paminaw mo ha, paminaw mo para dili gyud mo mailas mga laing reliyon. Mao ni mga igsoona, mao ni ilang basahon. Huwag kayong gagawa ng anumang larawan upang sambahin, maging kawangis ng tao. Unsa gingon din hayop sa ibabaw ng lupa, ibon, ng anumang gumagapang, ng anumang isda. Huwag ninyong sasambahin ang araw, buwan, bituin, o alinmang bagay sa kalawakan. Mo na ilang basahon mga higala. Klaro kayo nga naingon ang Ginoo nga huwag kang gagawa. Unsa gingon din huwag kayong gagawa ng anumang larawan upang sambahin. Mao nay gamitos mga pastor. Pero unsa man dining larawan nga gidili sa Ginoo mga igsoon? Unsa man dining larawan nga gidili sa Ginoo? Ila ba ning nasabtan? Unsa man dining larawan nga gidili sa Ginoo mga higala? Mao dinhi ang larawan sa mga Diyos. Mao ni wa basaha sa atong mga higalang mga dili Katoliko. Atong basahon na. Unsa ditong gibawal sa Ginoo nga mga larawan nga simbahon? Dara atong basahon. Giingon sa Ginoo, ako si Yahweh nga iyong Dios naglabas sa inyo sa Ehipto at nagpalaya sa iyo mula sa pagkalipin. Huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin. Huwag kang gagawa ng Diyos-Diyosang imahin. Klaro ana mga higala. Unsay daay gidili sa Ginoo? Kadto diayng mga Diyos-Diyosang imahin nga anumang nilalang nga nasa langit, nasa lupa, o nasa tubig upang sambahin. Huwag mo silang yuyukuran ni sambahin sapagkat ako si Yahweh na inyong Diyos ay mapanibugbuing Diyos. Ang kasalanan ng mga magulang, mga higala, klaro og tataw mga igsuon. Nga kadto ding gibawal sa Ginoo, sabi ng ating Panginoon, huwag kang gagawa ng mga imahin nga imong pagasimbahon. Huwag kang gagawa ng mga ribulto nga imong pagasimbahon. Kadto ding mga ribultos, mga Diyos-Diyos. Ato lang balikog basa ha, kay wa kasabot ang mga laing reliyon ani. Unsay gingon dinhi? Ako si Yahweh ang iyong Dios na naglabas sa Ehipto at nagpalaya sa inyo mula sa pagkalipin. Huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin. Huwag kang gagawa ng Diyos-Diyosang imahin. Unsay de ay ang gibawal sa Ginoo? Ang mga Diyos-Diyos nga larawan. Diyos-Diyosang imahin mo'y gibawal sa Ginoo. Niingon bang Ginoo? Niingon ba diri ang Ginoo? Huwag kang gagawa ng larawan ng mga santo. Niingon bang Ginoo? Wala. Niingon bang Ginoo? Huwag kang gagawa ng larawan ni Maria. Huwag kang gagawa ng larawan ng mga banal. Niingon bang Ginoo? Wala. Niang anong ang mga pastor ilamang lubagon? Nganong moingon man sila nga ang gibawal kuno sa Ginoo, mga apil kuno ng mga larawas, mga santos. Bot-bot ninyo. Ayaw mo pangilad kay dili tanan larawan gidili sa Ginoo. Kay doon na po'y larawan nga gitugot sa Ginoo, doon na po'y larawan nga gibawal sa Ginoo. Unsa man tong larawan nga gitugot sa Ginoo? Maunang mga larawan sa mga balaang tao. Larawan sa mga anghel. Ato na nang gipangbasa mga igsuon paganina pa lang. No? Mao na mga igsuon. Klaro kayo, unsay gingon sa Ginoo atong hinayog basa ha? Para masud sa nahunas mga laing reliyon. Unsay gingon dinhi?
Unsa gingon dinhi? Ako si Yahweh, ang iyong Dios na naglabas sa iyo sa Ehipto at nagpalaya sa iyo mula sa pagkalipin. Huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin. Huwag kang gagawa ng Diyos-Diyosang imahin. Unsa di ay gibawal mga higala? Diyos-Diyosang imahin, Diyos-Diyos nga larawan. Niingon bang Ginoo nga ayaw paghimo, huwag kang gagawa ng larawan ng mga santo? Niingon bang Ginoo, huwag kang gagawa ng larawan ni Maria? Niingon bang Ginoo, wala. Mao na pastor, ayaw apilang larawan ni Santa Maria, ayaw apilang larawan sa mga santos. Kay ang gibawal ra dis Ginoo, larawan sa Dios-Dios. Yaon sa man tong mga Dios-Dios. Atong basahon ang Biblia. Nanay mga ngalan. Unang Hari 11:33. Unsay ngalan sa mga Dios-Dios? Baal. Karon pastor, kita di ka sa simbahang Katoliko do na milarawan Baal. Wala oy. Unsa pa? Astarot. Kita di ka pastor nga do na milarawan Astarot. Unsa pa? Milkom. Kita di ka na milarawan Milkom, pastor. Wala. Mao na, brother, mga laing reliyon. Ayaw mo. Ayaw niyog haros sa murag kamunggay. Kanang larawan sa mga santos ug larawan sa Dios-Dios, duna nay kalahian, duna nay kalainan. Duna nay kalainan. Although bisag pulos na sila larawan, mura ra gunag kuan gud. Butang malata o butang nga dili malata. Lahi dunay dakong kalahian. Ang butang nga malata o butang dili malata, lahi gyud ning malata, lahi po ning di malata. Dili kay ang malata muro sa toy dili ang malata muro sa tong dili malata. Pero palihas sila nga butang. Sabtan ba ninyo? Kanang miingon ta ba? Kanang mulabay tag basura. Gibutang nga magyud nagkalainan, do na magyud nay kalainan. Butang malata og dili malata. Butang mga malata og butang nga dili malata. Sa to pa ay sigoy na katong butang nga dili malata, maura po tong dili malata. Lahi gyud tong butang nga dili malata. Ang dili malata, dili to mao ang butang nga malata. Di ba nasabtan niyo, pero parehas ra silang butang. Sa to pa ang mga Dios-Dios mga igsuon, lahi ning larawan sa Dios-Dios, lahi po ning larawan sa mga santos. Pulos rin ni sila larawan, kay ang Diyos larawan po to, o ang larawan santos larawan po ni. Pero doon ay kalahian. Larawan lang to sa Diyos o larawan po to sa santos. Although bisag pareha silang larawan, pero doon ay kalainan. Diyos lang tong usa, santos lang po ning usa, ay larawan po di sa santos. Mura lagi na siya butang malata o butang nga dili malata. Pag ingon na to butang malata, katong butang malata, mao ba tong butang nga dili malata? Di gyud mao, kay lahi man ang butang malata o butang nga dili malata. Pero pareha sila nga butang. Nasabtan ba ninyo? Pareha sila nga butang. Ingon ana usab ang larawan sa mga Dios, lahi ning Dios-Diosan nga imahin, lahi po ning imahin sa mga santos. Pareha sila larawan, pero dunay kalainan. Unya karon, lahi man ang gibuhat sa mga pastor, kay para nila basta larawan Dios naman kuno. Para nila basta larawan kuno Dios na kuno na. Kung magbasa sila Biblia mga higala, makabasa lang sila, nag-ingon ng Ginoo, huwag kang gagawa ng mga imahin. Ila dayong haroson, murag kamunggay, apilo na nilang larawas mga santos. Sipyat na. Dili tanang larawan Dios, pastor. Di man ina dili tanan larawan Dios. Kay balikon ko dili tanan larawan Dios. Kay ang kanang lalaging larawan nabahin na sa duha ka klase. Dunay larawan nga Dios, dunay larawan sa Dios. Doon na po'y larawan sa mga santos. Muna makabasa lang ganimo diha sa Biblia. Nag-ingon lagi ang Ginoo nga di ka magbuhat og larawan, ayaw haros sa murag kamunggay. Kana ding gibawal sa Ginoo mo din ang larawan sa mga Dios. Watoy labo tong mga larawan sa mga santos. Kana naghisgot ra nag mga Dios. Tanan ding larawan gidili de, tanan ding larawan Dios di ay. Mura ra gunag example ta. Pag ingon na tuog, tanan ba ding larawan Dios? Pag ingon na to soft drinks. Kung ingon ditag soft drinks, coke, ang matudlo na to, coke ra bagyo di ay. Dili na dita katudlo nga dunay Jazz, dunay Pepsi, dunay Arsicula, kana di ay.
Mao na mga igsoon, dili tanan larawan Dios. Okay? Pag ingon na to, soft drinks. Tanan ding soft drinks, coke lang yun di ay ang atong maso sa itong unahuna. Dili di pwede nga RC, dili pwede nga Sparkle, dili pwede Royal. Pag ingon na to, larawan. Sabtaon sa na nga larawan. Doon ay larawan sa mga santos, doon na po'y larawan sa mga Dios. Pero lahi man ning gibuhas mga pastor, makadungog lang sila soft drinks. Oy, ang ila iso silang una-una, coke lang jud purlos. Coke lang jud purlos pag ingog soft drinks. Ang na silang una-una, coke ra purlos. Pero kitang mga Katoliko, pag ingon na to, soft drinks, aw kabauta mo ila. Unsa na nga soft drinks? Pwede coke, pwede Royal, pwede RC, pwede Jazz, di ba? Pero ang mga laing reliyon, pag ingon coke, ay pag ingon nila soft drinks, ang naa silang una-una, pulos ra gyud coke. Ang ilang nahibaw ang soft drink siguro, coke ra siguro. Wa siguro sila kahibaw nga dunay Royal, dunay lemon juice, duna poy RC. Ingon na sa mga higala pag ingon na tog larawan. Oy, ang ilang nahibawan pag ingon dira sa Biblia, gidili ang larawan. Oy, ila din gisabot. Maoning mga santos nga larawan, maoning naa sa altars Katoliko. Diha sila mga igsoon na sipyat. Dili tanan larawan gidili sa Ginoo. Ang gibawal di sa Ginoo di mga higala mao ditong larawan sa mga Dios. Ya kanang mga larawan sa mga Dios, wa man na sa among simbahan. Wa man na sa among simbahan Katoliko. Challenge nako bis mga laing reliyon. Challenge nako sa laing reliyon. Hala, kuyog ta sa amo ang simbahan bi. Kuyog ta sa among simbahan, pasudlo di ka sa among simbahan. Unya itudlo diha. Asang larawan sa Dios diha. Itudlo diha asang larawan sa Dios. Magpataka gani mo tudlo. Ara gyud ta magdebate. Tingalik mo tudlo mo ba kana day Brad larawan ni Maria. Uy. Diyos dinas Maria. Kisa may nag-ingon nimo Maria Diyos. Be basahi ko sa Biblia Maria Diyos. Ohoy pataka man tudlo sila. Tudlo dayon sila. Kana day Brad. Black Nazareno. Diyos man na. Unsa Diyos? Kano sa man na Diyos si Black Nazareno? Asa man na mabasa sa Biblia be ngas Black Nazareno Diyos. Mao na Brad. Mao na kitang mga Katoliko, importante nga maminaw ta sa mga Catholic Bible study. Maminaw tag mga Bible study sa ato ang simbang Katoliko para dili ta mailad sa laing reliyon. Kini mga lasama to, nakita nako, katong gipakita nako nga video. Si tatay nailad din taon ni Pastor Joey. No? Yan ni ana pa siya. Last ni nga punto mga higala sa di pa ta mahuman, ingon pa siya. Dako kuno nigsipyat kining atong pag-ingon og Black Nazareno. Black Nazarene. Kanang nasa Quiapo ba Maynila. Sayop kuno nang moingon tag Black Nazarene. Kaya nga to kunong Ginoo gihimo ra kuno natong negro. Itom. Nya nga to kunong Ginoo puno mas kahayag. Kaya ang Ginoo kuno puno sa kahayag. Ang Ginoo silaw. Mao kuno nay pamanit sa Ginoo silaw puno kuno sa kahayag. Una ngano kunong gihimura natong negro? Ang Black Nazareno? Si Kristo kuno na negro na ba kuno? Wala sila kasabot mga higala. Ang atong ginganlan diha black, ang iyang larawan, kay ang color sa iyang larawan black man kay naman guna history. Ang historya na nasunog mangguna kay gisakay maguna siya og galyon. Kanang gisakay sa galyon ba katong karaan nga barko ba? Gilabang man na siya mga higala nya nasunog man na. Pero di sa totally nga napudpud. Muto na itom siya mga higala. Kanang Black Nazarene mao na si Jesus Christ nga taga Nazareno. Mo na ginganlan siya Jesus Nazareno. Nya wa din na sa Biblia ang Jesus Nazareno. Kung mabasa na ako pastor nga dunay Jesus nga Nazareno, admitahon nimong pildi ka. Ingon siya wa man sa Biblia ang Nazareno. Siwa na sa Biblia. Kung mabasa na ako pastor nga dunay Jesus Nazareno sa Biblia. Kanang Jesus nga Nazareno mao na si Jesus Christ. Di tagadiin man ni si Kristo, di ba taga Nazareno? Jesus nga taga Nazarin, taga Nazaret ba? Diha gikuha ang pulong Nazareno. Sa to pa taga Nazaret, taga Nazarin. Si Jesus taga Nazaret. Ginganlan na siya Nazareno. Kinsa nang si Jesus? Jesus nga taga Nazareno. Naa ba nas Biblia? Naa ato masahon bi. Kanang Nazarene, kanang nasa Quiapo, mao na si Jesus kabantay mo yang larawan mo na si Jesus. Larawan na ni Jesus sa iyang
ginganlan na siya Hesus nga na taga Nazareno. Larawan na ni Hesus nga taga Nazareno. Naa ba nas Biblia na aoy. Mo ni magtuon ba? Kita mga Katoliko ba magtuon tag maayo bi para di ta maila sa laing reliyon dara oh. Ato basaw na. Og mipuyo sa usa ka lungsod nga ginganlag Nazaret. Gingon diri. Nahitabo kini aron pagtuman sa giingon sa propeta nga Hesus nga Nazareno. Tanawara? Unsay gingon diri? Og mipuyo sa usa ka lungsod nga ginganlag Nazaret. Kanang word nga Nazareno gikuha diha sa lugar nga pulong Nazaret. Gikuha di ang pulong Nazaret o Nazareno. Nya unsay gingon diri? Og mipuyo sa usa ka lungsod nga ginganlag Nazaret, nahitabo kini aron matuman ang giingon sa mga propeta nga siya Hesus nga taga Nazareno. Tanawa? Hesus nga taga Nazaret o Hesus taga Nazareno. Mao na siya mga higala. Unya karon ngano gihimo kuno natong itom si Kristo? Ang iyang pagkaitom mga higala diha ra na siyang larawan kay nasunog mangguna. Ginganlan na nato siya og Black Nazareno. Ang naka-black diha mga higala ang iyang pagkalarawan. Ang iyang pagkalarawan, ang iyang pagkaribulto mo ginganlag black kay black mangguna ang iyang larawan. Mo na ginganlan siya Black Nazareno. Pero ang iyag yung pagkauri, ang iyag yung ang pagkapersonahe jud ni Jesus Christ. Ang Kristo gyud nga buhi nga naa na sa langit, di gyud to siya itom. Kasi Kristo di man to negro. Pero ginganlan na namo siya og Black Nazareno tungod kay ang iyang larawan itom. Kay nasunog man gud na. Nasunog man na siya mga higala. Mao na wa masabtis mga laing relihiyon. Anong ginganlan na to Black Nazareno kay ang naka-black niya mga higala. Ang naka-black man gud anang Nazareno, ang iyang imahin, ang iyang rebulto mo ay naka-black. Pero kanang Nazareno, sabta lang kanang Nazareno, Hesus nga taga Nazareno, dili ba din na siya biblical? Biblical na oy. Wa di kakabasana. Naa ganina sa katong dihang si Kristo nagdupa sa krus, gibutangan ganina dihang Inri. I-N-R-I, Inri. Usay meaning ng Inri? Hesus Nazareno Rex Judiorum. Hesus taga Nazareno, hari sa mga Hudyo. Unsa di si Hesus? Hesus nga taga Nazareno. Mo na mga igsoon, ginganlan na siya mo Hesus Nazareno. Pero ginganlan na namo siya black tungod sa iyang color sa iyang larawan. Okay mga igsoon, note nga masabtan ninyo mga igsoon ba. Muna nga kitang mga Katoliko, importante magtuon ta sa ato ang pagtulunan sa atong simbahan aron dili ta mailad sa mga laing relihiyon ha. Para di ta mailad sa mga laing relihiyon. Unya mga igsoon nya wala magyutay oras. Salamat sa mga unom ka mga salamat sa mga unom nga mga viewers nga nagtan-aw nako karon hinaot nga i-share ni ninyo kining ako ang live aron daghan pong mga Katoliko nga dili mailad sa laing reliyon, no? Luik taong kay si tatay. Kato si tatay nga taga Cagayan, mo ulit to balis ka Cagayan. Katong mga imahin ni Mama Miri, inahas kanunay panabang. O larawan ni San Antonio, iya na taon tong panghipuson siyang altar. Iya tong ipangsud sa sako, iya tong pangdauban. Luoy kay si tatay. Mo to, ikaw tay, kung naminaw ka man tay, naminaw ka man tay, no? Ayaw lang to dayon na imong gibuhat tay. Nga imo tong panghipuson tong mga larawan sa imo ang altar, unya imo tong pangdauban ayaw tay, masamod jud ka kabungol ana tay. Masamod jud ka inutil tay. Ang imong pagabungol tay dili na tungo sa larawan ni Mama Miri tay. Kay wa gyud na manghilabot nimo ang larawan ni Mama Miri tay. Walay koneksyon tay ang imong pagabungol og larawan sa mga santos tay. Wa gyud na manghilabot nimo mga larawan sa mga santos tay. Nganong imo man taon na ipangsud og mga nganong imong taon ng panghipuson tay, nganong imong man taon ng ipangsud og sako imong ilabay tay o dauban maron nimo tay, ayaw na sila ipanghilabti tay. Kay kanang mga larawan sa mga santos tay wa gyud na manghilabot nimo tay. No? Nya ikaduha po tay kanang imong pagkabungol tay wala nay koleksyon sa mga larawan sa mga santos tay. Kaya mga santos tay, mga larawan sa mga santos tay, wa gyud na manghilabot nimo tay. Muna ayaw na sila pangkuhaa sa imong altar, ayaw na ipangsud sa mga sako o imo baron ng dauban, ayaw gyud tay. Kay kung imo ganin ang buhaton tay, na kuyaw gyud tay. Ang Ginoo tay timan dili mapamahimaslon. Ang Ginoo dili bangis. Pero tay. Pero ipakita pod sa Ginoo. Iya pong silutan ang mga tao nga mag-among-among sa mga balaang butang.
ang Ginoo dili bangis, ang Ginoo dili mapamaslon. Dili mapamaslon, dili bangis. Pero iya pong patagmon, pakit-on sa niya ang tao nga way respeto sa mga balaang butang. Naara ba na sa Biblia tay? Salmo 74:4 ngatos 10 tay. Salmo 74:4 10 nga kadtong mga kaaway sa Ginoo magdala sila og martilyo ug maso. Mosulod sila sa simbahan sa Ginoo ug ilang pangpukpukon ang mga ilang panggubon o pangsunugon ang mga larawan sa mga santos. Mao na tay kanang mga larawan ni Santa Maria tay nga naa sa ato ang simbahan, nasa atong altar, larawan sa mga ni San Andres, larawan ni San Antonio de Padua tay kanang gibutang sa atong larawan. Kana sila tay, di jud na sila mga Diyos tay. Larawan na sila sa mga balaang tao tay. No, mura ra gud mga bayani sa ato ang nasod tay. Di ba kanang mga rebulto tay nga naa sa gipangbutang sa mga city hall, mga larawan ni Santa Maria, larawan Santa Maria, larawan ni Dr. Jose Rizal, no? Katong larawan ni Dr. Jose Rizal, kana tay nagpahinumdum na siya tay nga si Dr. Jose Rizal tay nga mo'y bayani nato tay nga nagpakamatay tungod sa tong nasod. Mo na kanang larawan tay gamit kina tay kay mao kanay makapahinumdum nato nga kani sila mao din ni mga bayani nato. Nakakita tas mga larawan ni Andres Bonifacio, no? Kanang mga bayani makahinumdum ta. Mao din ni mga bayani sa tong nasod. Mao din ilang gipangbuhat, no? Mo usab na tay ang mga larawan ni Mama Mary, larawan ni Judas Estadio, larawan ni San Andres nga gipangbutang sa atong altar, pahinumdum ka na nato tay. Mo pahinumdum ka na sila nato nga la mao di sample baron no makakita tag larawan ni Santo Cristo nga gilansang sa cross. Nagibutang sa atong altar makahunahuna ta na. Mo ta ginganlan siya larawan kay mao kanay mo larawan sa atong hunahuna ba. Mo pahinumdum na to bahala. Sus, makasudong ka sa larawan ni Santo Cristo nga naa sa imong altar tay makaingon ka la. Sus, larawan ang taon ni sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpakamatay nitubos sa akong mga sala, nagpakamatay sa tibuok kalibutan aron ta maluwas. Wala makahinumdum ta nya kana barong larawan ni Mama Miri nga nagugos og bata kanang inahan sa kanunay panabang. Ayo na pang unsaa mga igsoon, ayo na hilabti. Mura na magpahinumdum na to bangal kita kag larawan ni Mama Miri nga nagpasaan nagkugos og bata, makahinumdum na nato ba nga la mao man dinis Mama Miri no nasa pagkabata ni Jesus, iyang taong gikugos, iyang giatiman, makapahinumdum na nato. Larawan ni Mama Miri, no? Makapahinumdum na nato la si Mama Miri usa ka mao man dining inahan ni Kristo nga usa ka babaeng buutan, mo'y nagmabdo sa ato ang manluluwas. Mao nay makapahinumdum na to, mao nay pasabot sa mga larawan nga naa sa ato ang altar. Kanang mga larawan nga nasa atong altar nagsimbolo kana sila sa tinuod nga mga balaang tao. Wala na amaday si Maria nga maoy inahan sa atong manunubos. Mao na siya tay. Mao na tay ayaw pang hilabti na sila tay, no? Ayaw na sila isurog sako, ayaw na sila pangdaubi. Ang angay na tong buhaton tay. Angay na nato silang respetuhan kanang ilang mga larawan sa mga santos. Kay naa man gud na sa Kaalam 16 Gs tay. So may mabasa sa Kaalam 16 Gs, nag-ingon ang Ginoo, tahura ang mga balaang mga butang. Kaysa pagtahod ninyo sa mga balaang butang, ang Ginoo mahimuot kaninyo. O kamo maluwas mo. Sa ato pa detay naagyo sa Biblia tay nga tahura ang mga balaang mga butang. Niya usa man ang mga balaang mga butang. Usa na niya na ang mga sagradong mga imahin. Samot na kanang mga imahin nga gipanggamit sa atong simbahan, kanang mga imahin nga gibutang sa atong mga altar, mga sagrado man na sila tay. Nya unsay giingon sa Biblia, tahura ang mga sagradong mga butang, tahura ang mga balaang butang. Kaysa pagtahod niyo niini, maluwas kamo ug ang Ginoo mahimuot kaninyo. Kaalam kapitulo 16 bersikulo 10. Tahura tay ay Kaalam 6 Gs daytay. Kaalam 6 Gs, tahura ang mga balaang butang. Muna nga tahura tay. Muna ang gibuhat na mos Katoliko, amo ka nang giadornuhan, amo ka nang ginalimpyuhan ang mga balaang mga butang. Wala ka na namo pasipad
Kay kung imo nang pangbukon tay, imo nang pangsunugon na ikaw gi maigo sa katumanan tay. Ikaw gi maigo sa giingon sa Biblia tay, Salmo 74 tay. Ang kaaway sa Ginoo mamuak og mga rebulto. Magdaog maso, magdaog at mga martilyo. Nya ilang pangbukon ang mga sagradong dibuho. Sa mga sagradong dibuho, mga di ba, mga sagradong kinulit. Sila mga kaaway. O lima ka, sila mga kaaway sa Dios. Kaaway jud sa Ginoo. Kana di mga laing reliyon nga sige pangsunog sa mga larawan, ilang pangdauban ng mga larawan, ilang pangbukon mga larawan, di na mga amigos Ginoo. Kaaway din nas Ginoo. Kay naa din na sa Salmo 74, 4 nga kadto ding mga kaaway sa Ginoo, magdatog mga martilyo, ilang pangpukpukon, ilang panggubuon ang mga sagradong dibuho. Nya usa man ang sagradong dibuho, di ba kanang dibuho mga kinulit, mga dibuho, mga gipangkulit nga mga imahin. Muna tay, ayo itugo tay nga maigo ka aning Salmo 74 tay. Ayaw itugo tay maigo ka diri sa Salmo 74 nga mahimo kang kaaway sa Dios. Oh. Muna tay. Muna hinaot nga masabtan ni sa uban natong mga higala nga mga dili Katoliko, naka-live ko aron tungod kay sa akong nakita paghahapon no, si tatay giilad lang sa pastor. Pirti para bang bata. Unya sa di pa ta mahuman ato sa ning ipang timbaya kining naglantaw nato karon mga igsoon. Medyo ubay-ubay yun no. Nagpasalamat ko nga ubay-ubay yun ang naglantaw sa atong live mga igsoon. Okay, balikon ko si Milky Gilig. Salamat. Maayong buntag Braji. Rituya. Jerly Cabanes Puentes. Maayong buntag. Unya Edwil Mabanag. Shout out bro. Oh. Brad Edwil Mabanag. Taga Dawis. Talisay, Cebu. No? Usa ka banggiitang debatidor sa Dawis. Muni nakapalukapa sa Saxinova. Unya Milky Gilig. Akong pangutana bro. Kabahin sa taktika sa SDE nga ang Domingo matawag balagi kuno na og worship. Worship. Unya wala lagi kuno na problema pero dili matawag ng adlaw ipapahulay. Kay kuno adlaw kasabado ha palihog ko ani nila nga birada brad. Okay. Ato na nang gihisgutan pag niagi Brad Milky Gilig pero ato na nang tubagon ang dili sa lasupak nga ang Domingo moy adlaw nga ang Domingo igsisimba. Para sa lamsupa kung ganla nila og igpapahulay. Ang Domingo tawgog adlaw papahulay. Adlaw papahulay man gyud ang Domingo, no? Adlaw papahulay gyud ang Domingo. Ato man ang mabasa diri sa Biblia, mapamatud-an man nato sa Biblia ang Domingo adlaw papahulay. No? Mateo 28:1-5 sa huban ni Dr. Isidro Tidiore nga kanang Domingo gitawag siya og laing adlaw ipapahulay. Nganong laing adlaw ipapahulay man? Dili lain kay tungod kay bad o bati. Laing adlaw ipapahulay. Lain siya sa Sabado nga pahulay. Kay doon naman si Sabado nga pahulay, mo ni kining Domingo lain pud siya nga adlaw ipapahulay sa Sabado. Mabasa nas Mateo 28:1-5 sa huban ni Dr. Isidro Teodore nga ang Domingo, ang adlaw sa pagkabanhaw sa Ginoo gitawag og laing adlaw ipapahulay. Meaning adlaw ipapahulay gyud din ang adlaw Domingo. Oh, dili lang kay pagsimba, adlaw ipapahulay pod. No? Unya sa mga referensya nga atong mabasa, Jerusalem is the city of the three Sabbaths. Friday Muslim, Saturday Jewish, Sunday Christian. Kato pa dito sa Jerusalem, doon ay tulo ka dagkong adlaw ipapahulay. Biyernes sa mga Muslim, Sabado sa mga Hudyo, Domingo sa mga Kristiyanos. Sa ato pa kananing Domingo gitawag po din nagsabath o igpapahulay. Igpapahulay. Mao na siya mga igsoon. Unya Il Tabuada Bartolome, maayong buntag bro, maayong buntag diha brother ha. Salamat sa inyong paglantaw. Feliciano Balsirlon, salamat sa inyong paglantaw brother. I-share ni akong mga kuan ha. Live ha nabungol ilad gyud bro kay napakigistorya sa pastor tiguwang nagsigi man og sanong sa iyang istorya. Klaro gayong nailaras tiguwang na ilad gyud brother. Na ilad gyud. Kung CFD pa to, na. Debate yung agya to. Aldrin Bartolome, mayong buntag bro, mayong buntag brother. Sa pangutanas pastor sa tiguwang noy, nabungol ka unya ang tubag sa tiguwang. Oh, nabungol ko. Donghi maayo kay nitubag pud taon ang bungol. More bungol pud nitubag. Okay. Juan Manuel Cabando, salamat. Aldrin Adit Bartolome, dili to pagluhod ang hinungdan nga nabungol tatay. Kagulangon nato niya yang pagkabungol ha sakto gyud no kay kanang pagkatiguangon makabungol-bungol magyud ana dili ta pasanginlan ang mga larawan santos ayo pasanginlan tang larawan Santa Maria ang pagkabungol ni tatay bungol gyud to kay tungod kay tiguang naman taon. Christian Tonakaw, salamat sa imong pagtan-aw. PG Kiss Talaba, good morning bro.
Salamat sa inyong paglantaw ha. Dexter Baha. Okay, larawan ni sa Kirubin, dili larawan sa mga santos. Okay, natubag na ni Tani paganina ha. Wilson sa Diosari. O salamat Brad Wilson sa imong paglantaw ka na to. O Maria Chu. Ayaw ninyo ilara ang inyong mga miyembro anang inyong larawang alsa-alsahon yung ninyo sa kalsada. Okay. Wa man problema ba Maricho, no? Wa man problema nga alsa-alsahon natong larawan kay larawan gud. Dahil sa imo nang palakon. No, gamita sa inyong utok oy. Gamita sa inyong common sense ba? Larawan gani meaning ato gyud ang alsahon. Kay kato pitong kirubin, gibutang man to sa arkas kasabutan, gialsa man to. Giprosesyo man to, gialsa man to. Gialsa man to sa mga taga-Israel. Taga-Israelita. Ang katong larawan sa kirubin. Pila ba tong gipalakaw tong larawan sa kirubin? Wala oy. Gialsa to sa mga Israelita. Ya, Diyos ba to? Dito Diyos. Wala problema nga ang mga larawan, alsahon, no? Wala problema kay larawan gud laim sa imo nang palakon ang larawan. Mura kag dunay diferensya sa utok kana imong palakon ang larawan. Larawan gud na. Sama gud sa larawan sa kirubin. Katong Ark of the Covenant. Gialsa man to. Giprosesyon man to sa mga taga-Israel. Nya sa hinungdan. Oh. Nadaog sila sa kubat. Nasuko bang Ginoo? Wa masuko ang Ginoo. Mo na way problema Maria Maricho, no, nga ang larawan alsahon, natural man gyud na alsahon kay di man gyud nakalakaw kay larawan god. Lison man na imo nang palakon kay kung imo nang palakon ng rebulto, aan kag duna kay gamay. Di gyud gamay, aan kag dunay dako. Aan kag ana. Mo na nga ayaw alsaha ang ayaw palako ang larawan. Ang uban mingon lang reliyon. Ang yung larawan makasulti na, makadungog na. Unsa man pagkadungog na larawan man na? Wa man sa gamita yung hunahuna, gamita yung hunahuna. Unsa man pagkadungog na larawan man na? Pero ang gilarawanan, ang gisimboluhan na mo'y makadungog. Kay do na may buhi gyud nga naminaw ana. Kanang larawan. Simbolo ra man na. Moingon kag simbolo do na gisimboluhan. Ang gisimboluhan mo'y makadungog. Oh, sama nang larawan ni Mama Miri. Dili ang larawan ni Mama Miri mo'y makadungog kay dibulto man to, wa man to kinabuhi. Pero ang gisimboluhan ana nga tinuod nga Maria mo'y makadungog sa among mga pagampo. Mao na ba? Mao na. Okay. Oy ni buotang Roland Pards wala man mi mangilad ana man gihataga lang namo og dungog sa among mga leaders sa among simbahan ang nahimo ng mga balaan. Naaman mi mga balaan kamo wala man. No? Sakto ka Brad Roland Pards no? Muna kanang mga santos amo ang simbahan igo lang na namong gihatagan og amo lang nang girespetuhan kay tungod sa ilang gipanghimo no? Amo nang girespetuhan sila tungod sa ilang gipanghimo dili basta-basta ilang gipanghimo nga nagpakamatay gyud sila tungod sa pagsaksis kamatuoran sama ni San Lorenzo Luis among girespetuhan among gibuhatag larawan kay tungod sa iyang gihimo nga mga maayong mga buhat gilutos gipatay sa tungod sa pagsangyo sa pulong sa Ginoo una among gipasidunggan ang mga santos amo ang simbahan tungod sa ilang gipanghimo nga mga maayo. Okay unya Jiri Katana watching salamat. Lynn Predinki Manggubat salamat. Ian G Villarmia Palar Aba Ginoong Maria. Kanang Aba Ginoong Maria no dili na sabton nga nahimo ng lalaki si Maria. Kanang pag-ingong Ginoong mo na say karaan nga Tagalog kaniadto no kay kanang Ginoong no sa kaniadto sa panahon sa karaan nga Tagalog applicable na sa lalaki babae. Kung ikaw usa ka katawo nga dunay dakong katungdanan, dunay dakong gihuptan nga katungdanan, respetuhan ka, tawgon ka Ginoong. Bisag lalaki babae pa ka basta respetado ka, duna kay gihuptan nga bugat nga katungdanan, respetuhan gyud ka nganlang gyud ka Ginoong. Ginoong Carlo, Ginoong Ian. Kaniadto sa karaang nga Tagalog, tawgon gyud ka Ginoong labi na nga respetado ka, duna kay katungdanan nga gihuptan nga bugat-bugat nga katungdanan nga gihuptan. Ang respeto ana nila gitawag nag Ginoong. Muna si Maria, si Mamiri ginganlan na siya o sa karaan nga Tagalog Aba Ginoong Maria. Ngano ginganlan siya Ginoong tungod sa iyang katungdanan nga gihuptan kay nahimo sa inahan sa manunubos. Dili basta-basta ang iyang katungdanan, nahimo siyang inahan sa manuluwas. Inahan sa manuluwas muna ginganlan na mo siya og Aba Ginoong Maria no
muna abang Ginoong Maria, dili kay si Maria nahimo ng lalaki. Kanang Ginoong diha mao nay pagtahod, pagrespeto sa tao nga dunay dakong katungdanan. Muna si Maria do na may dakong katungdanan nga nahimo siyang inahan sa manunubos ba Diyos tibuok kalibutan, muna ginganla na mo siya abang Ginoong Maria. Ginari amo siyang girespetos Maria, lawm-lawm nga pagrespeto mo na sa karaang Tagalog, ang lawm-lawm nga respeto ginganlag nila Ginoong Maria. Pero alang sa mga wa kasabot, maingong gyud Ginoo din as Maria. Di ba? Dili na Ginoo nga isip magbubuhat sa langit ug sa yuta. Dili na mao. Kanang Ginoong mao na ang pagrespeto. Mao nay termino kaniadto sa Old Tagalog. Sa panahon nilang Rizal, sa Old Tagalog, panahon ni Rizal, ang tawag nila sa maong babae o malalaki man basta doon na kay dakong katungdanan naghihuptan tawgon respetuhan gyud kanila, atagan kanila respeto og Ginoong iyan, Ginoong Carlo, Ginoong Maria, mao na siya. Dili kay Ginoo isip magbubuhat, di na mao. Okay, salamat Brad Ian. Unya Ian G o si Senyor de Padua. O Papa Pio. May problema na nga na mo Papa Pio o amahan nga Santo Pio. Kay kana si Padre Pio, pari man na. Pari man na siya. Muna ganan siya og Papa o Father, Padre. Sige nga na pag Padre Pio kay pari man na siya. Naay larawan sa Antonio bro, gitugot sa mabasa. Hoy, sayop nga pangutana na siya Brother Ronel Nunez. Sayop na nga pangutana na aba kung may mabasa sa Biblia nga larawan ni San Antonio. Gitugot unsaon man nimo pagkabasa dias Biblia nga wala pa may San Antonio sa panahon sa Biblia? Mao ning pangutana ba kana pangutana bitaw nga wa gamitang hunahuna. Naabay larawan San Antonio bro, gitugot unsaon man nimo pagkabasa diris Biblia nga San Antonio gitugot nga wala pa may San Antonio sa panahon sa Biblia? No, wala pa man. Sa pagbuhat aning Biblia wala pa San Antonio. Mo na di pag yung tagabasag San Antonio sa Biblia. Pero ang punto lang nato dinhi nga doon nagyo larawan nga gipahimo ang Ginoo. Mo nay punto. Unsa tong larawan? Larawan sa mga balaan, sa mas kirubin. Larawan sa tao. O apila na si San Antonio. Apila na si San Antonio kung imong sabton apila kay kana si Antonio di na larawan sa tao. Sam na larawan sa bitin. Oh, di ba? Apila na siya. Naman sa Biblia. Ezekiel 41:17-22. Doon ay mga larawan sa dagway sa tao. Na kung imo nang sabton maapil na jud si San Antonio diha. Kay kanang larawan ni San Antonio, larawan man na sa tao. Di man na larawan sa iro, larawan sa bitin. Oh, kanang nga pangutanan naabay larawan San Antonio bro, gitugot asa mabasa. Dili na nimo basahon sa Biblia kay ngano man. Kay wala pa may San Antonio di Padua. Panahon sa pagbuhat sa Biblia. Muna sayop na nga pangutana. Sayop na nga pangutana, sama ra gud ana gud. Doon na ba'y mabasa sa Biblia, Ronel Nunez? Di nyo ka kabasa sa Biblia na, Ronel Nunez. Kaysa wala pa, sa dihang gibuhat ang Biblia, wala pa Ronel Nunez. Kanara na siya. Pangutana na siya nga sayop ba? Doon di pakibot. Salamat sa pagtanaw, Ronel Nunez. Salamat. Okay, salamat sa iyong paglantaw ha. Jumel Barulia, Rituya. Salamat sa pagtanaw. Diyos na kay wala nagsugo ang Diyos ngay muan og rebulto ang santos. Wala man mabasa sa Biblia brad. Kisa may nag-iingon basawa sugo Diyos na. Sayop man na. No? Sayop man na tungod kay wala na sugo tungod kay wala gisugos Ginoo Diyos na. Asa man na mabasa basawa sugo as Ginoo Diyos na. Asa man na mabasa sa Biblia? Wa man sa Biblia. No? Ang Diyos ang makapadyos sa larawan kung imo nang isipon ang larawan nga Dios nya ana nakabagampo mao na si Dios dili kay madyos na tungod kay wa suguas Ginoo kapag himo og rebulto sayop na wa matay mabasa sa Biblia na Dios na ha tungod kay wa na suguas Ginoo wa mo ingon ang Dios ana. Okay, salamat. Jumil Baruriang Dios episode 55 Kolosas 3 ang pagkahakog sa kwarta mao nay makapadyos sa tao. Kasagaran ani na igo nga bersikulo mga pastor nga hakog. Ato pa kuno niya. Pastor nga hakog. 10% pagkaulaw lang kay magdaos mga Katoliko aron lang makapangilad. Okay. Sakto jud brother Jumil Barulia ang Dios mo kanang pagkahakog og kwarta. Kuyaw saning masubra atag kwarta. May gugmatas kwarta kay gihimo natong Dios ang kwarta nana. Hoy asa mabasa mo unog rebulto ang santos na lagi. Na
Exodo 25, 18, 22, ang Ginoo nagpahimo og larawan sa santos. Usa may example na to na larawan sa mga anghel. No, kaya ang larawan kanang anghel santos man na. Nya ang Ginoo nagpahimo bag larawan sa anghel? Yes, nagpahimo. Therefore nagpahimo siya og larawan santos. Larawan sa mga santos. Kay kanang anghel santos man na. Santos man na daan. Nya nagpahimo pang Ginoo og larawan sa anghel. Meaning nagpahimo ang Ginoo og larawan sa santos. Kasimpol sabton ana. Taka tao ba din ang anghel? Okay. Wa mo kumingon ang anghel tao. No, wa kumingon ang anghel tao. Ikaw mo nagpataka brad dito ya kay wa mo ka maayo, wala mo ka maminaw maayo. Paminaw maayo sa akong gipamulong. Wala kumingon ang anghel tao. Niya na ko nga ang Ginoo nagpahimo og larawan sa anghel. Nya kanang anghel mga higala santos na daan, balaan na daan. Nya nagpahimo ang Ginoo og larawan sa anghel. Meaning ang Ginoo nagpahimo og larawan sa balaan. Kay kining anghel balaan guni. Nya nagpahimo man siya og larawan. Meaning nagpahimo siya og larawan sa balaan. Nga larawan nagpahimo siya og balaan. Nagpahimo siya og larawan sa balaan. Kay kanang anghel balaan naman na daan. Nya nagpahimo pa man siya og larawan. Meaning nagpahimo ang Dios og larawan sa balaan. Okay? Wato pang rituya taka-taka tao ba rin ang anghel? Okay, ikay nagpataka. Kaya nga naman wa ka maayo, wa ka maminog maayo sa akong gipamulong. Okay? Paminog maayo brad. Okay, unya kapag laom lan si Ivan. Oy mga SD defender tagain nig tanduway o kulang ra ni sa tanduway ning dagwaya. Okay. Mato pa kuno niya, no? Di na nato na pang panumberlingo ng ilang mga trash talk na to, no? No, hatagan kuno tag tanduway. Duda ko pala inom gyud ning kapag laom. No, ikaw kapag laom, mato pa ni oy mga SD defender tagain nig tanduway o ang kulang raan ni sa tanduway ning dagwaya o ngako kuno dagway kuwang kuno sa tanduway. Duda ko kinisi kapag laom pala inom ni. No, pala inom nig tanduway unya ni ana pa siya oy mga SD defender tagain nig tanduway. Sa to pa kini di mga SD defender mga hinginom din nig tanduway. No? Hinginom din nig tanduway kay matud pa kuno niya SD defender tagain nig tanduway ning mga kini akong dagway matud pa kuno niya. Duda ko kini sa kapag laom hinginom kinig tanduway pala inom ni. Ay lag inom tanduway kapag laom inom lag tuba bahal. Okay, salamat sa inyong paglantaw. Unya Dundi pakibot rituya Isaiah 56:4-5 ang tao matarong nagsunod sa kabuton sa Dios. Nagsunod sa iyang mga sugo, nagtamod sa adlang ipapahulay. Okay. Nya di mo ka paulion. Mingon ni ma'am. Salamat kayo sa pagtanaw sa inyong mga akong programa James Pindon angay bang simbahon ang kinulit ra sa tao. Okay, wa man ay problema, okay ra nang simbahon basta ay lang isipan nga Dios, brother. No? Okay ra na simbahon basta ay lang isipan nga Dios. Kaya ang Ginoo masuko naman pud nimo. Masuko na pud ang Ginoo nimo mo na nga ang larawan iyan ang gikasilagan kung imo nang simbahon isip Dios. Kabantay nga tong larawan sa bitin, di ba gipahimo matos Ginoo. Pero pag abot sa dos mga hari 18:1-4, di ba gipadugmok tos Ginoo ang larawan sa bitin. Ngano man? Kay Ginoo nasuko, kay dito naman jud sila nag-ila atong Dios, ang gatong larawan, dito naman sila gaampo. Mo na ang Ginoo nasuko, mo to ang Ginoo nasuko sa katawhan. Mo na ang Ginoo masuko nimo kung imo nang simbahon ng larawan isip Dios. Nya dito na ka magampo. Mo na siya. Pero ang ibang simbahon ang kinulit sa tao, okay ra simbahon basta dili lang isipon ni mga Dios. Simba isip respeto sa balaang larawan. Kanara kanang pagrespeto nato sa mga balaang larawan sama ng pagrespeto nato sa mga relikyas, mga relic sa mga santos. Kanang nga pagklase nga pagrespeto gitawag na sa atong gitawag na sa atong simbahan og pagsimba. Pagsimba gyapon na siya pero gitawag na siya veneration. Pagsimba isip pagrespeto lang sa mga balaang mga larawan sa tao. Pero wala na mo simba isip Dios. Di na mao. Kanang pag-veneration na mo sa mga relics, pag-venerate na mo sa imahin, kanang pag-venerate na mo, pagrespeto na mo, gitawag na mo pagsimba. Amo silang gisimba ang larawan, dili isip Dios. Gisimba na mong larawan, isip pagrespeto, nga kini sila mga larawan sa mga santos. Mga larawan sa mga balaang tao. Muna siya. Okay? Unya, way maruti Ariel Amoris ha.
Okay, salamat sa inyong pagpaminaw kana ako mga higala. Unya wala man gyud tay panahon. Unya hinaot sundan pa ko ninyo sa sunod na akong mga live. Unya please share sa inyong kini akong live. Please share niyo sa inyong mga GC. Unya kung doon na mo yung mga friends, mga Katoliko, i-share din ninyo aron daghan pud makapaminaw o dili jud mailas mga laing reliyon. Una lisod kayo ang Katoliko ilaron sa laing reliyon. Dali kay mailad ni sila samot nang sa garang ko Katoliko amo gituos Biblia. Muna dali kayong mailad. Muna nga importante ni nga atong programa kay makatabang-tabang kaayo ni sa mga Katolikong mga inosente aron kung katong mga Katoliko nga magtan-aw sa atong live makaingon mao din ni sa tubag. Di jud ta pailas pastor. Okay, daghang kay salamat mga higala. Yung ubos nga lagad Brother Carlo Badinas, manamilit kaninyo mayong buntag mga adlaw. God bless kanatong tanan. Ang Dios manalangin kanatong tanan.